Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Hindi mo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigi po nyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao ipaday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado o Pitsa 8 na. Buwan sa Nobyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maisgutanan karong butaga mga higala, ang typhoon nga si Uwan nakasud na sa nasod kagabi. Mas nikusog pa og nag-irog sa kasadpan, amihanan kasadpan sa kadagatan sa silangan sa Eastern Visayas. Straight to the point. Nahimutan kini mga 985 kilometros silangan sa Eastern Visayas nga dunay hangin nga 130 kilometros ang matag oras. Straight to the point. Ang sentro niini og unos nga 160 kilometros ang matag oras. Straight to the point. Signal number 2 ang eastern og central portion sa Northern Samar. Samtang signal number 1 usab ang giisa sa central og Northern Cebu. Straight to the point. Atong pagtagad no butaga mahigala kay nanatay signal ha. Nining bagyo mga kaigalaan nga si Uwan. Ang mga tao na trauma pa mahigala sa bagyong Tino. Nya karon na po ning bagyong Uwan mga higala. Og tungod nini ang biyahe sa mga barko gikan sa pantalan sa maong mga lugar sa Sugbo. Paingon sa lain-laing destinasyon gisuspenso una sa Philippine Coast Guard. Straight to the point. Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni mando og relokasyon kagahapon sa mga pamilya nga naigo sa bagyong Tino. Kadtong nagpuyo sa gitawag og no-build zones sama sa kilid sa kasapaan. Straight to the point. Asa man sad ni sila i-relocate. Kung dunay mando sa relocation, magbutang ka og lugar kung asa dapit ang relocation site. Ato ni tagag pagtagad mga higala sab sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nangayo sab siya pasaylo tungod sa kadaghang nakalas tungod sa bagyo. Ilabi na dinhi sa Sugbo. Kadaghanan nila namatay human nalumos kay naanod sa mga pagbaha. Straight to the point. Nakalas tungod sa bagyong Tino dinhi sa Sugbo ni saka pa sa 144 kabuok. Ang 103 sinini gikan sa lalawigan, samtang 31 usab ang gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mga kaigsunan. O ang top notcher ni ini mga higala, sa daghang patay ang lungsod sa Liloan. Straight to the point. Isundan sa lungsod sa Compostela. Ato ni pagtagad lubutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin mga higala ang kalisod sa gianan paingon sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Mo'y naghatag og dakong hagit sa restoration sa kuryente sa Visayan Electric. Samtang sa Metropolitan Cebu Water District, dakong hagit nila ang naputol nga dagkong tubo sa haklupan na mga kaigsunan na dito sa may Talisay, nakaapekto sa ilang mga konsumidor sa south nga bahin sa ilang franchise area. Straight to the point. At sa nagpagtagad sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa kauluhan ang Department of Environment and Natural Resources mulusad og investigasyon sa pagtukod sa usa ka mountainside residential project sa Kabukiran sa Dakbayan sa Sugbo.
Humandaghang nangasuko og ni basol ni ini nga dako og natampo sa mga pagbaha atol sa pag-igyo nining bagyo nga si Tino. Straight to the point. Ato mabantayan mahigala, grabe ang sugbo oy mo na kung giingon nga ang katawhang Subuanon sa kong kulom kagahapon pagmata na Cebu, ha? Ang liderato mga higalas Kapitulyo kaniadto sad ni tugot og doon na mahigalay huhungihong labot ini negosyo sa kware nga grabing kware mahigalas kabukiran. Straight to the point. Nga upaw nitong kabukiran Dekin, kabantay ka? O muadto ka mahigalas sa Haklupan. Muadto ka sa Haklupan dito ko personally, wa pa nako wa pa nato mahigala ma-play or do na post ako tong uban. Wa pa nako ma-play ang tanan nga mga panghitabo dito mga higala. O sa atong pagbisita dito, gawas nga ang riprap mga kaigalaan sa Mananga River gipagamyan man ang sapa. O na may galang mo awas gud na hinuon mga sukitig paminaw. Ang kabukiran sa day kanang Haklupan padong dito, grabe nangapahak yun. Ha? Unsa naman ay mahabilin nato mga bukid? Kinsa may nakapahimos, kinsa may nadato ana mga quarry nga nahitabo diha. Grabe mahigala, quarry dito, quarry diri. Nangaupaw ang kabukiran, kinsa may magantos ana mga sukitig paminaw ang katawhan. Straight to the Kinsa may point. mupugong mga higala sa tubig. Unsa pag-absorb sa tubig ngadto sa yuta. Gawa na may mga kakahuyan. Nangaupaw naman mahigala. Kadtong mga tao nga responsable ini mga way batasan, nga mga klase sa tao. Straight to the Ato point. ning pagtagad lumutaga mahigala sa banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Office of the Ombudsman ni pasalig niya mo tabang pagpangita og hustisya o papanubagon kung kinsa ang angayan nga manubag sa daghang mga nakalas nga kinabuhi tungod sa mga pagbaha og pakyas nga flood control projects. Straight to the point. Papitan na kong pangutan ng dako mga higala. Kini ang kadugayan mga kaigsunan mo nagkahilis ang katong mga grupo sa mga environmentalist ngano magkaha. Ang Subo day daghang may mga environmentalist dali. Natingala ta may ganan nagkahilis. Wa na makasaba-saba mga sukid dig paminaw. Nangaupaw ang kabukiran, ang mga kasapaan apil pang gipangkwari mga sukid dig paminaw ni balik no. Mubumirang mga higala ang nature unsay gibuhat sa tao ngadto sa kinaiyahan. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad rubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang mga nangadto mahigala sa London, ang nangadto sa Europe, pag-abot mahigala ang BBM diri Sugbo, maoro ba to ilang giuli mga kaigalaan kay na ang presidente? Straight to the point. Nagakuyog-kuyog mahigala mura lang dili gikan sa Europe. Ato lang iagi katawa ni mga higala. Kumusta man ang London? London Bridge is falling down. Doc Frasco, Congressman, good morning ni mo diha. Aljo Frasco og ingon man mga mayor sa 5th District, except mahigalas mayor sa Danao og sa Bourbon. Isa pa may mayor lain nga wa makaadto. Dito mahigala sa London samtang ang mga tao gi-forecast ng daan nga dunay bagyo. Nangadto gyud mahigala soroy gyud. Straight to the point. Nga doon na po yung statement mahigala si Secretary Cristina Frasco. Ato ni tagag pagtagad mga sukitig paminaw. Unsa may gigiadto ni Frasco Cristina dito sa London? Iya man giangkon nga dito sa London kay doon na kuno sa giatinan ko nung meeting. Unsa na nga meeting Cristina? Hain naman ang atong pagtimbang-timbang unsay priority nato karong panahon na. Unya unsa man imong gipakuyog imong bana? Og unsa man ang mga mayor inyo pag yung gipakuyog atol ining bagyo. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad rubutaga mga kaigalaan sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ang kuan ba timbang-timbang ba unsay prioridad? Secretary Cristina Frasco. Pagtimbang-timbang ba? Unya kinaas BBM dali mo uli. Escort sila dayon mahigala murag dili gikan sa London. Straight to the point. Rubutaga tagaan tanig pagtagad sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. manay giingon nga kinis Cristina anak yung Gwen. Nang matuod yun nga sa iyang pagkaanak, gawas nga puti liwata mahigala sa iyang naong, iyang pamurma nga Gwen gyud. Ang iya pod mga higalang paghatag og prioridad, Gwen gyud. Di ang mga higalay hospital mga kaigalaan nga angay tagay prioridad wa gyud kay iya suroy-suroy Sugbo. Si Cristina pod mga higala di ang mahigalay mga konstituente nga kinahanglan dunay leaders mga kaigalaan nga mutimon. Atol sa bagyo wa gyud ay tuwa suroy-suroy London.
Ato lang yagi katawa-katawa ha. Suroy-suroy Sugbo ug suroy-suroy London. Ini yung uban pang mga iskutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo, yan ang tatak RMN Radyo mo nationwide. Tatak RMN Radyo mo nationwide. RMN Radyo mo nationwide. Sa musika, katawanan, kwentuhang masaya. Sa araw-araw siguradong enjoy ka. Radyo ng buong Pilipinas, noon, ngayon at bukas. Yan ang tatak RMN Radyo mo nationwide. Straight to the point. Ako si Catherine Singcon, 40 years old. Sa buntag, usa ko ka full-time employee. Sa gabi, full-time nanay ug asawa nako. Walay pahulay ang mga asama nitong ilaw ng tahanan. Mao kinahanglan nako og suporta, dili lang para sa resistensya, pati na para sa tibuok lawas, para sa trabaho ug pamilya. Kauban ako ang Centrum Advance. Ang Centrum Advance kompleto from A to Zinc. Kauban sa saktong kaon og exercise. Nagatabang kini nako mamahimong andam. Unsa man ang kinahanglan at tubangon sa kada adlaw, sa trabaho man o pag-atiman sa pamilya. Ako si Catherine, inahan, asawa o empleyado. Adlaw-adlaw gainom ko og Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nang sweetie, palit kog 3-in-1. Uy, Nescafe sugar-free? Sugar-free gyud? Nagminus ko sa asukar. Oo, sugar-free na. Lami ba? Basin tabang. Lami! Gipatam isa stevia. Sure? Kalami aning Nescafe sugar-free. Papalit akog daghan. Mao na ganahan na ako kanimo. Nescafe Sugar-Free with Stevia. Huwag na magpigil. Palit na. Nescafe Sugar Free. Huwag na magpigil. Sayop gani ang sabon nga mapalit na ay code Sequence 10 harmful germs. So choose the new Safeguard with complete 10 germ protection. Targets and removes 10 harmful germs. Karon, mas gipad ako o gihimong mas sulit. 18% more. Same price gihapon. From 55, now 65 grams. Use Safeguard aron likay sa consequence. Better safeguard than sorry. Try new Safeguard 65 gram sachet at plus 18% more, same price. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong takna alas 6:30 na sa dawaton mahigalang report kalos to kauban on board sa patrol. Una ta mahigala mo susi sa atong mga situational report sa mga kaubanan sa gawas nga bahin ug insa man pag-asa maktan. Aniya say usa ka lineman sa Sibico 3, Sibico 3 nga nag-ayo sa linyas kuryente na kurintihan o nakabsang gyud in towns kinabuhi. Paminaw tang detalye sa report kasama mo sa balita Radio Man Paul Lauro. DYHP. Attorney Rufil, patay na nga gihatod sa iyang mga kaubanan sa Rural Health Center sa lungsod sa Luginsan kining junior lineman sa Sibico 3
nga nakuryentihan sa poste nga ilang gisaka aron unta ilang i-restored ang mga guba nga linya sa kuryente mugna sa bagyong Tino nga miigo diha sa dinhi sa ato sa Sugbo, nakapiktar pod sa pipila ka bahin sa mga kalungsuran. Ang nahitabo diha sa barangay Buho sa Aluginsan pasado ni alas 2 sa takla sa kaponon, gisaka ang poste nining biktima nga si John Rick Ninial Heraldes, 25 anyos minyo nga taga Toledo City, junior lineman ni siya sa Civico 3. Kuyog niya iyang mga kaubanan o ang iyang senior lineman, siya mao'y nisaka dito sa poste. Apan sa pagsaka niya dito sa ibabaw, aksidente niyang nagunitan ang buhi nga linya, hinungdan nga siya nakuryentihan. Isaka na yon siya sa iyang kaubanan o gihinahinay o kanaog o gidali nilagda sa Rural Health Center diya sa Aluginsan. Apan gideklarar siya ni Dr. Talia Joy Chan nga dead on arrival. O niya itong report nga naipostikan sa Aluginsan nga may kalabigitan Japon ang bagyong Tino. Kaya ilang tumungog tuyo maong pag-restore o pagbalik unta sa mga linya sa kuryente nga naapektahan sa bagyong Tino. Ako inyong radyoman, Paul Lauro, DYHP, Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. RMN's the official overall number 1. Number 1. Radyoman Nationwide. Okay, salamat Radyoman Paul Lauro sa imong report. Alas 6:33 na mahigala sa Banuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Pagtagad mahigala tundugang mga hisgutanan rong butaga mga sukintig paminaw kay ni anhi gahapon mahigala si Presidente BBM onya ni Ares Kapitolyo ni bisita dito sa kutkot day no o kutkot liluan o giguman sa Talisay mamay dagko mahigala na apektaran kung atong tan-awon mahigala dunay tulo ka mga sapa nga mooy dako nakapiktar karon sa pagbaha mga sukintig paminaw. Mo ni angay tagag pagtagad kining gitawag og Mananga River diri sa may Talisay mga higala o nya diri sa Sugbo og sa Mandawi kining gitawag og Butuanon River kay sumpay ra man og ang didto mahigala sa Liluan kini ni ang Kutkot River nya kining maong mga sapa kining maong mga suba dagko kaayo ni mga higalag budget sa flood control. Straight to the point. Muna nga mga tao, siyempre natural, makapangutana gyud mga higala labot ani. Unya, daghan po nag-questions. In fact, mahigala kining Movement for Livable Cebu. Mura og nagchato nako daykin labot sa ilang mga krusada sad. Mas may bitaw dunay krusada kay kinini ang mura man og nawa mang mga nagtikaw-tikaw nga mga environmentalist in daykin. Straight to the point. Kanang pagpangaupaw sa kabukiran. Kana manghigalang mga kwariing nga himuon diya sa mga sapa. Mura man og na kuan naman. Mura man mga higala og nagkagrabe mga kahigalaan. Dunay nakapahimos ani daghan ang mga nangadato ani kanang di no ma-explain ang kadato. Niining mga kontraktor og uban pa mga higala nga mga nakapahimos diya. Niining mao mga projects. Kanang mga kabukiran nato mga higala nga nangaupaw makalilisang oy. Kita ka sa mga quarry nga gipanghimo mga sukitig paminaw porbida. Ang mga environmentalist mga kahigalaan murag wa naman mo wa man makatingog na aning mga kuana. Katong sa unang mga environmentalists. Wa na magod si Upusa siguro. Man si Upusa ron. Na kay kadto si Upusa usa to sa mga kuan. Usa to sa mga attorney Upusa. Basin og wa na mo active tingali pud tungod sa katigwangon na sa siguro. Doon naman tayo ni sunod nga mga environmentalist niya mahigala murag wa man makatingog na ning mga environmentalist o baka po gipang-hire hinuon ni sa mga kanani ang mga contractors katawa mga sukitig paminaw. Doon na ba'y mga krusada kay kining Sugbo bida. Usa ka dakong insulto karon bitaw sa atong headlines mga kaigalaan. Akong kuhaon ang news item ani indekin. O Antonio po sa kining news item itong ombudsman nga mo tabag investigate.
ang Office of the Ombudsman ni pasalig nga motabang sa pagpangitag hustisya o papanubagon kung kinsa ang angay nga manubag sa daghang nakalas nga kinabuhi tungod sa pagbaha o kapakya sa flood control projects. Straight to the point. Dapat lang, no? Dapat lang mga higala. Straight to the point. Usa ka dakong insulto sa Sugbo nga niya dinhi ang Office of the Ombudsman for the Visayas. Og naminaw ni nato sila karon daghaman tang mga listeners sa dinha. Bitaw kung inyong tan-aon ang katawhan ba dakog pagsalig sa ombudsman, mga anti-graft crusader nato, insulton na ko nga niya din mga higalang opisina sa ombudsman unya unsa may nahitabos tong kabukiran nga upaw man. Straight to the point. Doon nato'y manang river mahigalang doon na nagkwari. Kadto si Ombudsman Martires mahigala iya na tong desisyonan to nagkwari dito. Ang karong bagong ombudsman lahi po iyang desisyon. Although sa criminal case to nga aspect, lahi ang sa administrative. Mugara man yung mga tawhana. Kisa man yung naghatag ng mga permits ana nga kinimang naas gobyerno. Straight to the point. Ang kinintang mga politiko, kinintang mga leaders nato nga supposedly sila may mo protect sa mga tao, sila may mo protect sa environment, mo protect sa katawhan, sila na mahinoon mahigala mo oy. Nagpasiugdaan Straight to the point. Ato ning tagag pagtagad mga sukit tigpaminaw. Pero sa laing bahin pod ato sang unahon ning atong report sa pag-asa mahigala rong taod-taod og atong pagkuha mga kaygalaan og dugang mga report sa gawas, atong situational report. Makalilisang nga nadangatan sa Sugbo. Makalilisang. Karon ang latest mga higala 144 na gud ning patay. Dili sa atong nakuhang report sa DYHP RMN Sibog AFM. 113 ini ang sa lalawigan, 31 ang sa Sugbo. Mao ni mga higala ang patay. Unya, gamay lang kay may niingon nako nga Attorney Rufil, doon ay ni-chat nako. Kanang mga mayor kuno sa 5th District, niyang ko naman Christina dito gisa sa London kay napo sa tuyo kuno dito doon meeting kuno. Sa katong meeting nga mga higala, importante pitos bagyo tong meeting nga Christina. Straight to the point. Ako naka-appreciate ko mahigala sa mayor sa Bourbon. Naaman no, klaro niyang liter nga to kang Governor Pambari 4. Akong i-cancel, please cancel sa akong travel authority kay di na ko kabiyaan ang akong katawhan nga ay calamity nga nagsingabot. Ano naman say foresight? Ngano ang leader mga higala sa 5th District nga si Duke Frasco, Aljo Frasco og mga mayor ni paturatoy man gyud og adto mahigala sa London. Straight to the point. Unya doon ay nag-chat nako attorney kanang tan-awa na ko klaro ng imong dokumento kay dili na November 1 to 7 lang. Bitaw tinuod bitaw. November 1 to 7 ang mga mayor uban. Pero kining kang Frasco day Aljo November 1 to November 11. Straight to the point. Ang top notch sa daghang patay mao pay mo bakasyon og dugay mga higala. Og wa mga kagilaan nga muanhis BBM na mauli sila. Giunag yung bakasyon. Bakasyon man yun. Ang mga dokumento. Elisod bang ko kayo nga moingon pamahigalag patuhon ng mga tao. Sus, Ginoo ko. Asa man to Jane Gallardo o ang mga reporters na to. Ipangutan na dito asa ilang mayor. Naunsa kita buaw. Asa inyo mayor? Wa, sir. Nganong, wa man. Naiseminar sa laing nasod kay para po sa kaayuhan sa among lungsod. Kaayuhan sa lungsod, bakasyon oy. Klaro ining later mga higala nga mangayo og travel authority kay mo bakasyon nya ila kunong personal kuno nga expense. Makuyawan na bata ang personal expense. Pwede mga higala nga daghan gyud sila kwarta kay kini mga kagila ang surayan nimong Europe. Suruyo nimo na mahigalang UK. Kuan man na dako magasto kay pound ba ng ilang kwarta diha? Dako pas dollar. Musuroy ka sa Amerika, ang kwarta nimong gastoon dollar, US dollar, mas dako pagod ng ilang kwarta, pound. Kana mga higalang UK. Unya doon ay niingon nga, UK man lagi ning uban. Pila man ni kabuk ning ilang kuan, asa man tong lista na to ha.
kay gamay lang ha. Kay lista nako diri amura og ay sa nga para klarohon to kay di ta gusto mag-istorya ta og dili kay klaro man eh. Ang mayor sa kini mga gitagag authority, pakita ra ning gitagag authority. Kini ni ang si Mayor naman eh, ang Mayor sa Compostela parehas ha, ang Mayor sa Compostela London November 1 to 7. Mayor Pilar Mayor Manuel Santiago London November 1 to 7. Puro Mayor Edgar Rama London November 1 to 7. Board Member Andre Duterte London November 1 to 7. Unya ang mayor sa Katmon Mayor Abis Ginoo Monleon UK. Kuyog sila mahigala pero kining UK ato i-explain ha. Ato i-explain na kay UK man lagi. Kay do na may unya. Dili London o UK. San Francisco Mayor Alfredo Arquiliano November 1 to 7 UK. November 1 to 7. Liloan Mayor Aljo Fernando Frasco UK November 1 to 11. Straight to the point. Dugay-dugay ni Aljo. November 1 to 11 gunin niyang bakasyon. Dili man. Si Christina ni ang konsad niya dito mga higala siya kay doon ako no'y meeting. Klaruhon tala ni mga sukintig paminaw. Da unsa man ning UK, unsa man ning London. Kami nga man nga dito sa London ang uban si UK. Kanang London mao nay capital si UK. London ang uban UK man, wa man sa kuyog. Kay kanang London, specific London. Tawa kini kang kuan man eh. Travel Authority ni Santiago o London man na. London o November 1 to 7. Uniform ka sila ha. November 1 to 7 nya London. Nya na po iban UK. Nya UK man lagi. O lagi. Kay kanang capital anang UK London man. Pagtagad din ron. Pero ang pinulungan yun diha mga kagalaan kanang United Kingdom, English yun na. Actually, English yun na. Secondary ng French. Iganahan na kong French gahapon gamay kay mga katawanan sa gano'n. Pero English yun na siya diha. Pero ilang in English may gala. Harry Potter ba nga in English? Kanang British accent ba? Wantay ka Harry Potter. Kung ka, mura bag, sige karon to taon sa kada ng pag-asa. Pag-asa magtanto sa unahon. DOST pag-asa si Janina Marti at hatagad pagtagad. Janina, good morning. Live taron sa DYHP Aramin Sibog IFM. Kumusta on sa latest karon nining bagyo nga si Uwan? Mayong buntag Attorney Rufilo sa itong mga suking paminaw matong latest weather update. So si kinatong ginabantayan na si Typhoon Uwan as of 4 a.m. today kay nana din ha sa may 985 kilometers east of Eastern Visayas. Nanagikuskon sa hangin do sa sentro nga mabot og 130 kilometers per hour o gustiness nga naa sa 160 kilometers per hour. Kini gipayrog pakasadpan amay nang kasadpan sa gikuskon na 25 kilometers per hour. Og base sa tong track og intensity forecast kining si Typhoon Ino kay mamahimo ni makalandfall dinha sa may southern portion sa Isabela o dinha sa may northern portion sa Aurora ugma sa gabi or sa Lunes na sa buntag. Og yung labing taas na ma-reach ni Typhoon Ino 1 na category kay super typhoon category so possible to, karong gabi or ugma sa buntag. Og ang taas na to na tropical cyclone wind signal na naisa kay signal number 2 dinha sa may eastern og central portion sa northern Samar, dinha sa may northeastern portion sa Samar og dinha sa may northern portion sa eastern Samar. Signal number 1 naman dinha sa may northern Samar sa nabiling bahin sa Samar, nahabiling bahin sa eastern Samar ang katipuk-ang Biliran, Leyte, southern Leyte, northeastern portion sa Bohol, northern og central portion sa Cebu, lakip na ang Bantayan o Camotes Islands ug dinha sa may northern portion sa Negros Occidental, lakip ang northern og central portion sa Iloilo, Capiz, Aklan ug ang northern og central portion sa Antique, lakip na ang Kaluya Islands. So ang mga hazards nato na lakip ni Typhoon Uwan kay kining mga kusog nga paguro sa hangin. So nakitay active na gale warning dinha sa may Eastern Visayas. So kasi natin na jud silang mga kusog nga paguro sa hangin. Ilabi na aning mga kusog ug mga pagbalod na kadagatan.
So kanang hilap kanang atong mga ingon na gale warning, delikado na kaayo para sa atong mga sakyan ng pandagat gamag kagmay man o dagko na sakyan ng pandagat para mo palaot pa karong adlaw. Dapat kita storm surge warning din sa may Eastern Visayas, so kini sila ang mga lugar na isa na tong storm surge warning kay posible na sila makasinati og mga pagbaha tungod ani mga coastal inundation nato labi na or dinha sa mga coastal areas. Napud kita nakita mga kini mga heavy rainfall sila bina din sa may eastern section sa Visayas, pero din sa Central Visayas wala ta kayo nakita nang kusog ng pag-uwan kumpara nato kay Tino, pero ang ato jud nasin natin din kay kaning mga kusog nga pag-uro sa hangin, pero di ta kumpiyansa kay napagkitay mga localized thunderstorm. So kinato mga localized thunderstorm pwede pud ni maka-mugna or maka-cause aning mga isolated na mga pagbaha hilabi na din sa mga low-lying areas, pati na ang mga pagdahili sa yuta sa mga mountainous areas. So maging alert ta pirmi o mag-monitor ta pirmi sa ipagawas ni Pag-asa na updates. O para naman sa ato pinaka-latest na update bahin ni Typhoon Uwan kay unya alas 11 sa buntag kay natay ipagawas na Tropical Cyclone Bulletin number 4. O matong latest weather update Janina sa DUST Pag-asa Janina Marte may buntag. Hi Janina. Yes, sir. Okay. So, kinini ang atong klaroho na kay ugma man sa ang maong bagyo mo, landfall or Lunes. Unsa may effect ani din sa Cebu? Kini pinaka-effect niya din sa Central Visayas, sir, kay kining iyang kusog na hangin. So, in terms na pag-uwan-uwan, dili jud siya ingon na kusog kung ikumpara nato kay bagyong Tino ato mga niaging adlaw. Pero apektado ta sa hangin di ay din sa Visayas. Oh, yes, sir. Kay kung makita nato lapad jud ni siyang bagyo ha, so kasi natin dyan ang katibok ang Visayas ani mga kusog nga paghuro sa hangin. Kining hangin nga mo apekto sa Cebu o sa Kabisayan, unsa may gikusgon ka nini? So mga nasa rough to very rough ang atong masinatian na, sir. So posible kay karon sa signal number 1 man kita na isa, so posible sa 36 hours pwede ta makasinati aning 39 to 61 kilometers per hour na kusog na hangin. Unsa man ang iyang movement? Unsa man ang iyang pag-irog? Karon, sir, kay napakasadpan, amihanang kasadpan sa Kikusgon na 25 kilometers per hour. So mamao day sa bagyong Tino ang iyang pag-gikusgon sa pag-irog? Oh, yes, sir. O sige, Janina, kuha lang may dugang update unya sa dugang pa ninyo nga weather bulletin na mga alas 11. Salamat kayo. Why sa pa yan, sir, o magamping tanggalan? Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. RMN's the official overall number 1. Rush Boy Nationwide. Atong takna alas 6:49 na. This time check is brought to you by Safeguard. Try new Safeguard. Mas pinagaling, mas pinasulit dahil ang 65-gram sachet plus 18% more, same price. This newscast is brought to you by Protect. Freshness every day. That portion was brought to you by Safeguard. Try new Safeguard. Mas pinagaling, mas pinasulit dahil ang 65-gram sachet plus 18% more, same price. Nang sweetie, palit kog 3-in-1. Uy, Nescafe sugar-free? Sugar-free gyud? Nagminus ko sa asukar. Oo, sugar-free na. Lami ba? Basin tabang. Lami. Gipatam isa stevia. Sure? Kalami aning Nescafe sugar-free. Papalit akong daghan. Mao na ganahan na ako kanimo. Nescafe sugar-free with stevia. Huwag na magpigil. Palit na. Nescafe sugar-free. Huwag na magpigil. Tonic Bank, Pamas Cologne. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa Shoppers Tonic Loan, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTA Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong takna makiksunan sa 6:51 na sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Now atong balikan mahigala.
Gahapon, doon na ba tayo mga pictures nga naa si BBM gahapon niya. Nagkuhan yun, gipatungan yun ni Cristina, Secretary Cristina Frasco o si Doc Frasco sa BBM. Mura lang dili gikan sa London. Giuli nila nga, uli mo kay naas BBM mo, ari. Ha? Tanawa na. Yung pagbisita gahapon. Asa man itong mga pictures, names. Na ito, nga, kuhan. Adto man to sa Kapitolyo, nanto sa Talisay, nanto sa may, kanyo. Kani sa kuhan kinini ang, sa Kapitol ni, diin man nilipit. Diya, sa Liluan, si Cristina o si Doc Frasco, kunuhay, gulguor sa kuyok BBA, mga higala. Mura lang di kan sa London. Ato lang ikandag katawa makaigalaan kay mag-uol magutao kato ni may seryoso nagkaayo ang mga balita ang atong komentaryo sa Kitsdughan. So ato lang agi katawa tudlo-tudlo na Cristina may gala tapad ni BBM hasta sa Frasco na tudlo-tudlo sila wa na tudlo hapit ang Kutkut River. Bungkag nga paddle sa Kutkut River. Sila may nagay dito na ari patipas dito sa BBM kan hindi makita ng mga kuan na flood control na to. Na ato bang mabana-bana kay sila may nagkuyog-kuyog. Pero dito gyud unya miingon may gala nga ang kanana ang liluan mga sukit di paminawa mga higalay manager atol mga higalas Bagyo. Sus Ginoo ko. Dakong insulto. Ang mga Frasco na sa liluan. Aljo Frasco na sa liluan, ang mayor, ang congressman tagaliluan. As congressman Doc Frasco, si Cristina mga higala tagaliluan. Kay naminyo man ni Frasco, unya mo'y top notches daghang patay. Wa magkadimao mga higalang liderato. Kay kami mismo naka-observe sa DYH PRMN Cebu og ato mga reporters nga nangadto sa Kutkut River og uban pa. Wagi LGU mga higalas liluan nga nagpahimangnos mga tao. Kay kini ko mga tao actually, imo magunos sa mga higalang pahimangnuan gihapon. Bisa pag moingon ka sayon man istoryahon na ibagyo likas mo dinha. Kana mga tao og dunay LGU ron nga magmegaphone dito dai. Mapugos sila og adto na sa evacuation center. Wa man na mahitabo sa liluan. Kay unsaon mga higala nga ilang mga leaders to naman na makasyo naman. Straight to the point. Before sa typhoon, wa mahitabo ang pagpalikas sa mga tao. During the typhoon, hasta ilang MDR mo, kapila mi manawag sa DYHPY mo tubag, gasigi lagring. Straight to the point. Paghuman sa Bagyo, wa mga higalay ni hatag mga pagkaon dito sa evacuation centers. Pagkagrabiha. Muna ni, kung yun tawar ko ang simple lang kayo nga analysis na to Sa mga mayor sa 5th District nga gitagag authority kay mga to manuroy mga kagalaan dito sa London, usas mga mayor ang wa mo dayon. Ako nang gipakita ninyo mahigala ang iyang letter kagahapon. Kining mayor sa Bourbon, wa mo dayon sa iyang rason dito sa iyang letter nga naay nagsingabot nga katalagman. Tiya mo na ang eye of the storm. Ang bagyo dito ni landfall sa Bourbon. Kaluy sa Dios, wa mga higalay patay ang Bourbon day. Nga naman ang mayor, nga ikaw may ground commander diha atol sa panghitabo, ikaw may manager diha. Before sa typhoon sa gihimo, ang mga tao nga naa sa daplin sa sapa, pamahawa na mo, ari mo sa evacuation centers. During sa typhoon, naa mahigalay, ready ang rescue team. Human sa typhoon, ready mga higala ang mga pagkaon dito sa evacuation centers. Wa man ni mahitabo, mahigala nga, mura man mga kigalaag, mga biniyaan na ilo man intaon ang mga tagaliluan. Straight to the point. Dili sila may sintros Bagyo ang Bourbon. Way patay. Ang liluan, ang Compostela, wa man diha ilang mga managers, mao'y daghang nangamatay. Kay kanagong mga tao, bisan pa mga higalag, sige na tagpahimang doon sa radyo, wa ta makuwang. Kinahanglan pampunagod nga, nay uban nga okay ra dayon mo, hawa diya. Ang uban, kinahanglan pa doon ay taga-LGO nga magmegaphone dito,
nga mo ingon nga sige na mo ari na mo sa evacuation centers. Kay daghan mo kog kabalaka, tinuoray lang kana mga tao nga naa daplin-daplin sapa. Numero 1 mo ingon mo sila sa kadaghang bagyo, mga super typhoon sa mga nagian, wa man gyud kaabot ang tubig diri and they can mo ana man sila. Ikaduha mo ingon dili man mo kabiyaan sir kay di man may mga butang lagi basig pagkawaton. Kay kabantay ka ni ang mga higalay panahon sa katalagman mo, gawas man po ning mga mapahimuslanon. So di ka basta-basta makabiya sa mong balay, mabala ka makabasig doon ay kawat, nga na ba? Basig sakon imong balay. So man dili ka basta-basta mo biya. Nya gawas pa na ang pagkaon. So muna nga kung doon ay LGU nga mo adto, hawa na mo ari na mo sa evacuation center, ay lang mo kabalaka kay kami bahala sa inyong mga balay na atay tano din nga mo tanaw-tanaw, dili mo ay kabalaka ng kawat. So adto mo. Nabay gobyerno nga mapasalig ba? Lahi gyud ang effect. Ikaduha, imong ingon mga tao nga ay mo kabalaka sa evacuation center sa to, doon na tayo dito'y mga pan dito croissant. Ay ste. Pandisal lang kadi man ni Europe. Ito lang yagi katawa-katawa mahigala. Libre tagkaon dito ha. Ato abot sa kwan kining evacuation centers kana mga tao dai kinay mayo kay do na maday ko nya libre ta dito adto lang ta. Tanawa, ini pamakwit anak kana mga bata makita namon joy sa mga bata ba? Wa sa kasabot mga higala sa sitwasyon nga namakwit sila ni store. Inig-abot dito sa gym dai. Sa evacuation center kita sa lain-lain mga bata la perti nilang duwa-duwa mga kaigsunan. Malalipay kay sila. Ngano man ang mga bata na mo makita ba nga wa gud sila bitay hanaw pas kalibutan. Pero ang ilang makita nimo ang joy sa ilang mga naong, kita sa laing bata mahigala dagan dua basta na nasa sa safe nga lugar. Nga naman doon na may LGU nga ni pa bakwit labi na ko nga mayor mo imusoroy dito day. Tako gipikto ug ang leader mahigala mo kwan. Kaya kana po mga tao diha kinahanglan nagdunay mo timon. Kay mahitabo ana mahigala og dili way mo timon ana. Kanang uban na labi pa gobyerno, isos Ginoo ko. Straight to the point. Daghan din na mahigala mga di lang kumusultig unsa. Babahin-bahin man. Doon ay mga kugihan din ha. Daghan. Napoy mga tapulan. Napod mahigala mga political accommodations. So kung maway mo mando nila, kanang mga tauhan na di na mulihok day. Straight to the point. Kung way mo mando, mano importante sa leader. Numero 1, kana mahigalang tapulan, dinadaan man ang di mulihok. So kinalman na imong kuhiton ang lubot anak na mulihok. Na ay mga political accommodation siya mahigalang gipasod, ka anak ni kapitan, anak ni konsyal dito, dagato ning leader dito, pasod lang trabaho. Kanang mga klasiha sa trabahante, ugwa mga higalay mo, mando anak nila, ugway mo timon, dili na mulihok. Ang decision making di aman mga higala sa chief executive, local chief executive. Unya, kanang mga kugihan, kini prangka-prangka pagka-istorya ha, kanang mga kugihan nga naa, di po na mulihok o basta-basta lang, nga muhimog ilang kaugalingong initiative, labi na ka ng gobyerno, kasuway magugog panalbaho, lahi mo na private, lahi po ng government, suway kag trabaho sa government ay, di magkakapatakag lihok-lihok, uway mando, kay mulihok-lihok ka, pasingin lang sa ka nga, sa may imong kuhan nga no, man ka naguna-una, man ka diha, pasing mudagan kag konsehal. Kaya ako lang yung giagig katakot-tawa, but this is reality ba ya? Og ikaw karon dili ikaw may mayor. Nya ikaw may maguna-una diha. Nya wa ka gi-designate po sa mayor nga ikaw say bahala diha. Nya mulihok yung kag imo kay gusto kag serbisyo gyud nya kwan. Tininuod nimo kay nasing-kasing. Pasingin lang sa kaday nganong isa may nagmando-mando nimo diha, kisa may nagsugo nimo nga mo ning buhaton nimo. Sa mudagan kag mayor dinhi. Pasingin lang ka man. Nya ang imo pong panimbako kana mga kugihan, simbako ang imong desisyon ng busipyat kinsa may mo tubag day ikaw may mabasol tanggal pa lang kada sa trabaho. So naay mga kugihan, maghuwat og lingkod-lingkod na wa may direksyon pa. Muna ka importante sa usa ka manager sa usa ka lugar. Sus didto man mga higala na suri-suroy man si Yuki. Nainiingon ako, di man London, attorney, London ang uban niya, kana sa Aljo, UK man na. May kaon-kaon. Kisa may naghatag ni mong picture nga. Kanindot pa ni pan, ni kaon ni Cristina o ni Frasco, Doc Frasco. Croissant kini nga pan, no? Dili ni basta-bastang pan, ha? Di ni palag pandisa lang nga ordinaryo.
kinahanglan yung dunay direksyon. O tinuod nga makamaon nga leaders Flasco, kunahuna ang sa saliluan day. O kanang imong manghod nga mo mayor, tanaw ni mo marag na mayor lang tungod po sing apelido, daghan man ang inana. Ikaw may mo agak niya. Mo neto buhaton i-guide nimo. Otro sang vice mayor, Flasco man sa vice mayor mga higalawa sa gyud kalihok. Tanaw nimo murag dili kwan. Ikaw may maguwang diha. Tinuod nga makamaos Flasco ha kana kung tinuod sad. O di ba sad? Mailang mahigalas forma lang sad. Kamao ka mo, take over ka mo yung kasumanghon, o di ka mo take over mo, ikaw may mo guide niya, dong, mo ni remote na lang taki, di aman ta sa Europe. Di aman ta dilas kuan, remote kuan na lang management. Ikuan to sa dito, i-communicate na pamay, sabta na pa signal, mo ni yung buhaton, mo ni mo na. Naibilin to dito si kuan, ang vice mayor niya, mo ni siya may ground commander sa dito. Wa man mahitabo, limang ka kami mismo experience na mo sa DWHP ha, kapila may manawag sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office diya mga higalas liluan. Wagi mo tuwag, nagsigilag bagting. Straight to the point. Sige lang ka bagting. Unya, London ning uban si Aljo Flasco dugay day mahuman sa day November. Asa man tong Aljo Flasco tanawar ko nang, di ba, yung magipakita ganina names ka tumantong kang Santiago. Katong ubang mga mayor, London to. Kini kang Aljo, tanawar ko kang Aljo nga kwan. Ito Travel Authority. Kani. Aljo Flasco, kano? Authority to Travel, Honorable Aljo Fernando Flasco. You are hereby granted an authority to travel to the United Kingdom on November 1 to 11, November 2025. Kuane, November 1 to 11, dugaya pa day. Unya karon na, uli man sa siya pa may imo, patuupos mga tao dito, laliman ka, ang akong bakasyon, kuto pa untas pizza 11 pero ni una na may uli tungod ninyo. Kamo ang mga tao pa yung pasangilan balihon. United Kingdom. Lahi man tong lagi London man uman United Kingdom. Okay kanang London mo man ang capital sa United Kingdom. Nani sa Europe nga mga lugar, no? Actually, kinigon mga kagalaang kinigyong United Kingdom, ang ila diha mga kagalang primary language, English, pero lahi nga pagka-English, kanabang British accent nga pagka-English. Ang kananaang France, Europe, kapon na dako mo gani, by geographically, ligon man ni kining Europe dahil ngilngig ni. Lima ka mo, gasto ato kag US, ang United States of America, mas gamay man ang ilang values kwarta as compared nila dito sa UK. Kaya ang dollar god, 59, $1 is equivalent to 59 pesos. Ang dili sa UK, 1 pound equivalent to 78 pesos. Yan nakadako. Unya, geographically, kanang France, mo gini mga French ang ilang pinsultian, pero Europe ra maguna diha. Kanang nga continent, kanang Europe nga continent, naa diha mga gamhanan. Kay lima ka ang sakop sa United Nation, permanent member sa United Nations Security Council, naa sa Europe, duha na guna daan, ang United Kingdom ug ang France. Mao na kanit na sa diha napita sa Europe, European countries na. Nya kanang Russia, part ng Russia, Europe sagod. Mao nang kanang mga tanawa mga batasan ang mga Europeans ligod tanan, pero medyo di sa pulupig dayo. Una-huna sa lab kami may ngilngig sa dire. Ano dili sa mo follow sa dugwan, nasa ilang mga kaugalingong sinultihan sa dito. Pero kini nung United Kingdom, kuan ni English ning ila dinha, pero ilang pagka in English kana bang pina Harry Potter nga pagka in English ba? Naay French po dinha, kay tungod ganit ka man sa dihang mga lugar European countries man pero mabutang sag mga secondary na nga mga languages. Pero daghan na dito. Pero sagad ang English, pero lahi pag tunada ng ilang in English. Mamao ng ilang in English Australia. Kaya kanagong Australia, kung tanaw ni mong history, kanang mga tao sa United Kingdom, dahil British, na-under man na sa Britannia ko na ilang, na kolonya sa Britannia man na sila mo nang kita kag in Englishan ang Australia, mamao sa UK. Kanang pinangungingon ka, dahil mangutana kag, do you have water? Ikasabot. Mo inyon, do you have water?
Kasabot na. Ha? O imong i-pronounce og klaro nga, mother and father. Adi, sabot nga. Mother and father. Ato lang ni agi katawa mga kaigalaan. Ingon sa kana United Kingdom man diliman, pero kanang United Kingdom magod usay daghang libog ana mga higala. European countries na sila diha kanang Europe mahigala, kanang France mo gani mga French nga mga pinulungan. Katawanan sa ganang French gud mga kaigalaan. Pero naapo diha napita ra kay Europe man na mao sang uban na but kini mga higala island mo gani. Unsa na pag-explain ng United Kingdom day? Nindot ba imo i-explain ng United Kingdom pareha nag-explanation sa mga Islas Camotes? Kay mura ba sa malibong United Kingdom? Unsa man ang Great Britain? Unsa man ang England day? Unsa man ang London? Ngano na may Northern Ireland? Ako na explain niya. Pareha na ako gamitong example ang Camotes para masabtan. Kanang Islas Camotes ba day? Kanang Islas Camotes. Mo na itong gamiton example or dali kay sabton. Alas 7:46 na ugaron sa detalye na sa ato mga balita. Ang kagamanas dakbayan sa og lalawigan sa Subo nagpakita sa pagtinabangay taliwa sa mga kalamidad ug mga hagit nga giatubang og nasinati karon. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Gipakita sa kagamhanan sa dakbayan ug lalawigan Sugbo ang pagtinabangay taliwa sa mga kalamidad nga sa natin ini. Ang city government ay usa sa unang nahatod og relief goods kadto sa Northern Cebu nga grabe naapektahan sa kusog nga linog didto miaging September 30. Kini bisan pa man kung ang syudad na iguusab sa nasudtang kalamidad. Didto miaging adlaw, personal usab gitudol ni Governor Pam Barquato ang mga leptospirosis prophylaxis medicine ngadto kang Mayor Nestor Archival bisan pa man kung ang probinsya na iguusab sa mga pagbaha da sa bagyong Tino. Butang nga gikalipay sa mayor. Nalipay kay Guli. In fact, ang mga tao dito sa City Hall nag-cheer up ni Governor Pam na bisan gani og sila mismo na ay kakulian ni tabang yun sila sa syudad. So, makita ninyo ang dynamics ba nga maayo kayo ang pagka-sync no? Sa city o sa probinsya. Si Mayor Nestor Archival ang nasutang mga tambal iparapod sa kagamahanan sa dakbayan ngadto sa mga first responders sa syudad. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyo man, Eli Balonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Radyo mo nationwide. Padayon ta sa ito mga balita, moabot nga to sa 133 ka mga pamilya nga napektuhan sa niagi nga bagyo nga si Tino. Dina sa barangay Kasili og Tawason, dakbayan sa Mandaue. Ang nakaroon ng mga family food packs gikan sa Department of Social Welfare and Development Field Office 7 kagahapon. Sa barangay Kasili, doon ay 57 ka mga pamilya nakarawa ng mga food packs. Atol sa gipaygayon nga distribution sa School of Arts. Samtang doon ay 76 kalain sab nga mga pamilya gikan sa barangay Tawason. Ang nakarawa sa susama nga ayuda gikan sa mga ahensya kagahapon. Matag family food pack nga distribute sa DSWD, doon ay sulod nga bugas sumay. Doon po kini mga dilata nga pagkaon, kape o guban pa nga mga basic food items nga gikinahanglan aron makasustain ang usa ka pamilya nga dunay igo-igong ginaghanon sa miyembro sud sa duha nga to sa tulo ka mga adlaw. Ang distribution gipaygayon sa DSWD subay sa ilang coordination sa Mandaue City Social Welfare and Services Office kon CSWS sa maong syudad. Ingawano sa mga barangay official na mao nga mga naisgutan nga mga lugar para pagsiguro nga kadtong mga pamilya na mao gyoy labing naapektuhan o nga qualified nga modawat sa maong hinabang. Mao'y makadawat sa maong nga mga ayuda gikan usab sa maong ahensya. Radyo mo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Radyo mo nationwide. Nakadiskubre karon ang Metropolitan Cebu Water District o MCWD nga doon na sila mga tubo ilawom sa Taytayan sa Barangay Pahina Central nga illegal nga gitamper. Tungod ni ini nakabugna kani og major leak sa transmission line nga mao na hinoy nakabalda sa water supply sa maong lugar. Subay niini ang MCWD ni pahinomdom ngadto sa publiko nga ang water pilferage sa serious offense
O dili lang kini makabalda sa serbisyo sa MCWD ngadto sa ilang mga konsumidor sa maapektuhan nga lugar. Kung dili posible o gikabalakan usab nga makontaminar ang water supply. Tungod ni ini ang MCWD nag-awhag ngadto sa publiko nga kung doon na sila mamatikdan nga illegal nga connection or tampering sa ilang mga tubo sa tubig, mahimong i-report dayon kini ngadto sa ilang buhatan o ka mag-message sa official Facebook page sa MCWD aron ila din kining kahimuan og dinalian nga aksyon. Kasuway nagtapos sa itong mga balitang lokal, usab ni ini nga mga orasa, o niya standby lang ha, karon taon-taon man lang sa itong pipila ka mga pahinumdom. Batin niyo pagbalik sa Attorney Rufil. O ba na Congress Control kasamang cases mania, Nestor Homicilio, Nemsky Niones o Gerald Albios. Ako sabi ni Radio Mancan Galinea, salamat sa inyong pagpaminaw og maayong nga buntag. Amping kanunay. Sumo Nationwide. Straight to the point. Ato sa pagtagad mahigala tundugang mga reports sa mga kaubanan o nya tundugang mga komentaryo mga kaigalaan. Ako ging gisubay ning bagyo nga si Uwan kay aron makabantay tang tanan. Atong gigamit ang atong microphone aron nya makatabang ta sa publiko. Sabuag nato sa publiko unsay angay bantayan sama atong bagyong Tino naningkamot ta may galag pahimangno sa tanan. Nya mo nasab ni kining Uwan, no? Nga makabantay ang tanan. Gawas pa na, gusto mi mahibaw kay naplano ta mi mo strike mi karong adlaw para sa ato na nga paghatag sa mga relief goods ngadto sa mga nabiktima. Pero natanaw na to basi mag-unuan day ba? Itong kuan man mga hilantan yan ito mga staff sumoto ko sige lang ay lang sa no. Amo na atong gusto pong mahibaw-an kay aron nga kinini ang kay bawat nagkano sa tamo adto sa field manghatag sa mga nabiktima sa bagyo. Unya mo na padayon sa migihapon nga nanawat sa inyo mga tabang sa ato mga sukin tigpaminaw kutob lang sa dunay mahimo no kay I know ang ato mga igsuon nga mga sugbuanon kato mga naigo di ta ka expect mga higala nila nga muhatag kay naigo man sad sila. So katong gawas mahigala katong wa maigo basin pa og makatabang mao na nga duna ta mahigalay GCash number dire sa 0991-207-9880 pinagi ni kasamang Aida Tampos o niya doon na punta mahigalay 0991-207-9525 pinagi sa ni Inday kasamang Rinalao no mo na mga higala nga atong kinini ang mga GCash numbers no nga atong gihatag sa publiko aron nga maka-donar pod sila no. Kaya doon na may uban katong wa maigo sa bagyo. Katuban po niya medyo na igo pero doon na kapos na ika-share atong dawaton mga sukit tigpaminaw. Kaya naman guna no. Doon na igo, doon na wa na igo no. Kinini ang katong uban doon na mga grabe kay napiktaran, doon na iban nga wa mapiktari, uban mapasalamat nya na okay sila. Hatag po sa sila mga grasya. Kaya at least gituyo mo sa mga kaigalaan ba sa kanana ang kapanahunan nga di pod kitang tanan may maigo dunay uban na igo makaluluoy kayo katong maigo pasalamat nga wa ta maigo nya kay katong wa maigo mo to mga higala ang mo shell out sab sa ilang grasya para makatabang atong mga nangaigo sa maong bagyo. So mo ni mga sukid tigpaminaw no. So mo na akong giingon nga sa atong pagmataan ng kabuntagon grabe gyud ay kaayo mga higala ka kuan ay kana bitaw imong prayer bitaw inday ken nga mapasalamaton ka nigmata nimo sa buntag. Pagmata ni mos buntag may gala nga makapanguros ka sa mga Katoliko with due respects dili Katoliko kaning mata nimo praise the Lord, thank you Lord no, salamat sa laing adlaw na sab. Makaingon ka ba nga dakong butang na dili na ma-emphasize mga kaigalaan kung way katalagman ba but karong panahon na bitaw pag igo sa bagyong Tino grabe ha oy limang ka inaspan o pila lang ka minutes god. Pag makamata ka alas 3, marag makaingon kag okay pa man o marag okay naman. Alas 4 mag-okay man. Sus, paspas kayong pagtubo sa tubig mga kaigalaan. Grabe paspasa. Usa ka pamilok lang. Daghan ang patay. Karon mga higala dunay 144 ang patay. Could you just imagine that? So, human sa bagyong Tino, sigurado man ko. Nga katong tuwa sa lagyo, hasta tong tuwa sa gawa sa nasod o katong tuwa sa lagyo o mismo kitang nasa Sugbo o uban pang mga lugar nagtinawgan na man yun. Kumusta mo diha? Kumusta unsay kahimtang ninyo diha? Labi na ka nang putol ang signal makuyuan ka. Inig pangamusta nimo sa chat or sa text
Kumusta mo diha? Unsay nitabo niya? Asa naman mo? Di makatubag. Kaya ang signal may gana ng problema sad. Makuyawan ta. Ba't sa dihang ilang pagtubag, okay ra may diri? Kumusta ang atong balay diha? Kumusta atong kabtangan diha na amay mga kwan? Ang atong mga hayop diri, ang atong kwan na daghay ma-report. Atong balay diri na inadaot ana. Ba't kumusta man mo? Kumplito ra ta? Kumplito. Buhi tang tanan. Muna kung ingon day, dadyo ka kaingon nga mapasalamaton ka. So salamat. Muna nga lima ka ang pamilyang uban mga kagalaan banlas sus Ginoo ko. Daghang nangamatay, 144 ba ang patay? Mas daghan pa ning patay sa linog. Muna akong giingon, inigmatas buntag, mayon ka, salamat Lord, nakamata pa ko, salamat Lord sa another day. Salamat Ginoo sa laing adlaw karon. Di lang nimo na ma-emphasize mga higala ganang way katalagman mamuragwa lang. Pero kanang panahon mga kagalaan ng ani nga bagyo, kaingon gyud kaoy nga, so salamat Ginoo. Salamat buhi ko. Nga di lang na igo nga ikaw. Kay kung buhi ka, ang imong mga parinti, mga mahal nimos kinabuhi, imong immediate family, imong kontakon, imong ginikanan, imong mga anak, imong mga igsuon, mga parinti. Pag kontak nimo, kumusta mo diha? Pag ingon okay ra mi. Na-i-call na to. Dunay tawag nato. Okay ra mo? Okay ra. Dunay tawag nato nga mutabang ta adtong mga tao nga dili okay nila. Muna nga kami sa DYHP padayon may mga higala nga nanawagan sa tanan. Sa dili pa kong padayon mga kagalaan sa kong komentaryo nga katundo na mga higalay mga ikatabang diha. Atong tabangan ni atong maigsuon nga mga na biktima in town ni ining maong katalagman mga sukintig paminaw. Kay nahibaw ta daghan mahigala ang mga di lalim ang nadangatan mga higala. Muna nga padayon may mga kaigsunan sa pagpanawat sa mga tabang sa atong GCash number 0991-207-9880 pinagi ni kasamang Aida Tampos o di kasamang Reyna Lao sa 0991-207-9525 o gani apod mahigala kining go time ni kasamang Aida Tampos sa 0991-207-9880 o ngayang video number mga kaigalaan. Ano akong gingon mga kaigsunan, kami ako nag-meeting mas mga staff dire. Kung sa man mo lusad tag panabang. Usahay may gala magduha-duha ta nga bago pa man ta ngayog tabang sa bugo. Bago pa man ta ngayog panabang para sa mga biktima sa linog. Ato tutukon pag-usab ang kasing-kasing sa ato mga listeners. Tungod din ang hitabo apoy di pa bakaha. Usahay mo ratag mo doubt, usahay may gala mo entertain tag doubt. Pero mo na akong giingon, unang-una pasalamat ta. Kita pasalamat ta nga okay ra ta, okay ra tong pamilya. Kasi simbako og nagkaproblema ta. Simbako og nabiktima ta, di kita kapangayig panabang. Di kita mo oy maka-initiate ana. Ubisan simbako may galag sakop sa pamilya dunay nakalas. Disoriented ka man. So usa ka pasalamat, sige, kapoy man to ta pero atong himuon. Na kung inan to mga staff, kapoy man ta ba kay gikan gud ta sa kuno gud ta paginhawa apa. Gikan pa ta sa Northern Cebu. Pero okay man ta, at least naluwas ta sa mga bagyo. Atong pamilya pag-check na to kumpleto ang atong pamilya. Kay kung hitabo pasimbak ko lang palayo. Tabukunog pila ka laod o naigo ta. Di ta kapangay, di ta ka-initiate ani ron. O simba ko lang, ug naay sakop sa pamilya nimo nga nadisgasya, madiskarel may imong hunahuna. Di man na may mahimo nimong kuan. So, mapasalamaton ta nga wa ta maigo atong pamilya kompleto. Amo initiate ta okay lang, bahalag kapoy atong himuon. Ato lang sugdan. Now, natural mo entertain tag doubt usahay atong mga listeners, andam pa magka sila nga mutabang, no? Pero sige lang, tuktukan, amo lang tuktukon yung kasing-kasing, among himuon ang kutob sa among mahimo dire. Din kamo sa dinha to mga listeners,
agi og pasalamat sa uban nga wa ma biktima og agi mga higala og pagtubag sa tawag. Wala amo mo giawhag sa pag tubag ining mga kaigsuonan nato nga nanginahanglan in taon sa atong tabang sa ining mga panahon na karon mga di malikayan kamo diha. Sige lang kay kana mga higalang mutabang ta, the more you give the more you receive man sad. Na may mga grasya sad nga maabot nato. Dili na to ma-explain sad mga higala. Pero tinuoray lang ako mismo dire. Ni-entertain kog doubt gamay oy. Nga unsa man to bago pa ganita na nangayog panabang nya mangayo na sa Toronday. O entertain kay doubt tinuoray lang. Unahon na ko bida no. Mutubag pa ba ka sila nato nga bago pa man ta nangayo. Pero karon mahigala ang update na to ron nanatay 500,000 na nga mga nitabang mahigala pinagis na tong GCash number nga tong gihatag kang Inday Aida Tampos ug kang kasamang Reyna Lau. Kaingon sa ko usahay nga sige lang padayon lang. You alone are my heart's desire and I long to worship thee. I am longing. Bueno mga higala sa atong karon taon atong dugang mga komentaryo o dugang mga reports una. Before kong balik sa mga komentaryo mga kahigalaan, daghan mo gani mga angles ron nga atong tagapagtagad. Di lang po nako kalimtan kining atong relief campaign. Karon unta mga higala wa pa ning bagyong uwan mo adto na ta mi sa field. Love you more than any other, so much more than atong mga pa-relief campaign, atong mga komentaryo, atong mga reports, atong hatagag pagtagad. Niya naman sa ning bagyong uwan god mga sukitig paminaw. Atong hatagag pagtagad ron kay ang report sa pag-asa nakasud naman sa Philippine Area of Responsibility. But ugma mahigala mo landfall ugma or sa Lunes buntag. Ning mga orasa, kumusta ka? Kay doon naman tayo mga wind signals, mga sukitig paminaw nga gi-issue ang pag-asa. I-check na to sa Idol Tweety usa. Dito sa may pagsubay na to mahigalas kadagatan ron. O dito sa may pier area ato sang i-check mahigala. Kumusta naman? Unsa naman ang dagat ron? Kadto na ba mga higalang pagtino? Akong gipasusi ang dagat. Linaw kayo ni Storm. Pagsugod. Sa nimang orasa may higala to sang i-check kadali si kasamang Idol Tweety das to nga linya karon na dito mga higala sa may pier area or dito mismo sa may SRP para masubay na to ang situation report kang kumusta ang kahimtang sa panahon una ta mo balik sa tundugang komentaryo. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Attorney Rufil, linaw ra ang kadagatan sa pagkakaroon kay aniya kita og isusi nato dinhi sa may South Road Properties. Attorney Rufil, kining dapling gyud sa dagat. In fact, Attorney Rufil, doon na pam ganitay nakitaan nga mga mananagata nanguhag isda dinhi Attorney Rufil
kay wa pa man noon tay pagbawd-bawd nga nasinati dinhi Attorney Rufil nga nakitaan. Nya dinhi po sa may pier nga happy Attorney Rufil usa ta niyan hiato sa tong gibisita sa Yus Kabuntagon kay basin sa tong pag-abot ron didto wala na nooy tawo Attorney Rufil kaganina nay mga nibisita Attorney Rufil kay nagtuo nga duna na biyahe kay kagahapon man gud pasado alas 5 sa hapon Attorney Rufil gikanselar na ang tanang biyahe dinhi sa may Pier 1 o sa Pier 3 Attorney Rufil. Nya kaganina gibuhat na lang nila ang pag-refund sa mga nagkadaiya po ang company Attorney Rufil o ang uban nagpa-reschedule na lang sa ilahang biyahe kay para po sa safety Attorney Rufil humana nga gideklara Attorney Rufil nga signal number 1 ato diri sa syudad sa Sugbo. Nya karon Attorney Rufil duna po tayo pag-uwan-uwan nga nasinati diri sa gawas nga bahin apan dili gyud kanang sunod-sunod kay muhunong man po si Attorney Rufil mukusog nya muhinay nya muhunong Attorney Rufil. Kay namdom ka Idol Tweety sa panagsingabot pambagyong Tino gipanha sa tiga sa may pier area gitan-aw to ang dagat ba. Compare karon nimo mamaora mo linaw kayong dagat sa pagkakaron Idol Tweety? Linaw kayo Attorney Rufil pero kato manggong bagyong Tino Attorney Rufil sa tuang pagbisita adtong higayuna kay atong naapa ko sa Daplins dagat linaw pa to apan pagkusog na sa uwan Attorney Rufil kay nikalit na pod og kusog pod ang bawd dinhing dapita Attorney Rufil. Ya karon dinis may SRP area ato atong makita ang kahugaw pod sa dagat Attorney Rufil nga hatod pod atong pagbaha-baha ni adtong bagyong Tino napatay mga nakita nga mga basura dito sa unahan nga dapit nya kani gani nga mura na og 3-in-1 nga kape Attorney Rufil ang dagat ang color sa dili noon tanan gyud apanay parties dagat Attorney Rufil nga mura na siya og kanang kape gatas ang color. Pero so far mo na siya Attorney Rufil linaw ra man nino ng kadagatan dinhi nya karon na padungpod mi sa kining pier ni hunong lang gyud ta kadali Attorney Rufil kay masalipdan man gud sa tong sakyanan ang kining dagat mo nang gihunungan sa nato kadali kay para po nato ang makitaan po Attorney Rufil. So na linaw kayo no murag kuan na kayo. Ang kuyaw lang ni kanang kalma kay dagat ba? Kalma ra man hinoon kayo ang dagat Attorney Rufil sa pagkakaron. Ambot lang ka og mukusog pod ang hangin apan wala man tay hangin pod noon na nasinati diri gawas nga bahin Attorney Rufil. Mga kaigsunan straight to the point. Atong balikan si Idol Tweety basi daw na pati report or okay na ba to sa Idol Tweety karon taon lang mga sukit paminaw aron to matagag pagtagad mahigalan tong dugang mga hisgutanan sa mga kaigsunan. Okay, balik ta mahigala sa atong dugang mga report si kinini ang Cristina Garcia Frasco ni angkon man siya nga dito sa London pagkabuntag kuno anang November 4 kay siya maoy head sa Philippine delegation sa World Travel Market. World Travel Market din day. Unya dili na pwede nimong designate og lain dito Secretary Cristina Garcia Frasco. Kay nagbagyo naman kanang November 4. No? Unya kanang bagyo gi-forecast sa madaan. Kung doon na gyud mga higalay kinini ang tinuod niya kasing-kasing sa public service, imo gan timbang-timbangon og maayo na. Unsa man ni World Travel Market? Unya unsa man atong tourism sa Pilipinas nga wa naman gani ni layo naman ta nabiyaan naman ta sa mga kinini ang ato mga silingan nga mga nasod sa Asia. Straight to the point. Biyaan gyud. Bisan wa pa ni mga controversial daan sa una nga mga butang. Katong imong promotions tourism, nangopya ra magani kadtog nanguha ra man tag mga materials ato sa lain. So, nya iyang iingon niya dito siya pag November 4 para kuno sa World Travel Market nya unsa may nakuha na to adto. Pero sige na lang. Nya kuyog sa gid si Doc. Ngano man kinis Doc Frasco nga madali bang pangitao na to kay pagpanahon sa linog saba kaysa dili man to yan distrito day. Kadto dito sa may Bugo area Northern Cebu, distrikto mga higala ni Kuan, San Simura. San Simura tong distrito dito.
Saba sa ningita sa gasang gobernador. Karon imong distrito may naigo, natural gyud pangitaon gyud ka kay sabaan gyud ka. Hay man to sabaan, wa naman lagi mo saba-saba. Kala ni agi sa katawa ha kay kini atong komentaryo may gala masakitan mo gud taning mga hitabo ron. Murag usahay mga kog tabang sa publiko usay murag kahilakon mga sukintig paminaw. Ara sa tamang komentaryo sa tagadali mga higala nya ini ato pa komentaryo maayo masigining kini mga taong responsable ining grabe nitong mga nadangatan ron. Labi na ng kabukiran nga upaw, mga kwari-kwari din ha mga higala nga. Mga nagnegosyo anak mga sukintig paminaw. Sus gabihang kwari nga nitabo asa ko naman nga river do nagi kwari sa babaw. Unya, kinsa ni mga nangadato, ni anang mga klasiha may galas negosyo, unya mga pobre mo yung apiktaran. Makakuan kay ba? Makaguol. Mana ako lang ning iagig katawa na lang gamay ning atong komentaryo. Lami as krusant dito, Sekretary Cristina, no? Yang anong kuyog mga dokpras ko sa gyud ay. Dili day mo total magtiayon lahi-lahi mo ikaw tourism secretary si Frasco congressman kay daw nagoy bagyo nya kanang bagyo na forecast na wa pa ang November 4 man ni strike ang bagyo wa pa ang November 4 na forecast na daan wa pa'y kalag-kalag forecast sige na nagpahibaw dire in fact di pa kun sa ako ni uli ko sa Leyte kay nanagkot ko dito mga sukintig paminaw. Anticipated na daan, balik kita dayon. Lakaw, after coverage sa pagka sa Sabado, balik dayon, kay mo bagyo naman. Basta di ta kabalik. So, ina na to mga kauban na to uban. O sige, katong uban nga mga mamauli o kanang mo tabok ka ba? Mabita ng importante, mo kuha kitag report sa Pag-asa. Pagpahimang no stanan. Kamantay mo maingom ko, katong mga mutabok o dagat, atong kuhaon ko ng report sa Pag-asa aron mahibaw ta kung kanus amo kinahanglan mo balik labi na dunay trabaho. Anticipated na daan wa pa mga higalay bagyo mahitabo. Iyang niya pag November 4 pag bagyo dito meeting. Unsa meeting nga? Unsa ka importante na nga meeting mo bang you have to weigh things out. Asa may mas importante, asa may mas bugat. Okay, granting for the sake of argument, nabugat yung kanang meeting nimo. Nga nang mapapakuyog si Doc? O tinuod ba nga birthday treat to ni Doc? Nga inyong ipakuyog ang inyong mga mayor sa 5th District? Straight to the point. Ha? Istorya na ko tag-tinuod, God? November 4, ni-strike ang bagyo, grabe. Sus, mga kaigsuunan. Unya, nadapang mga mayor mahigala sa 5th District. Ngigiingnan pa ko diri mahigala. O, karon November 8, mataron mo ron ang ika-12 years nga panghitabo mahigala atong kusog nga bagyo nga Yolanda. Karon, nadapoy super typhoon mahigalang si Uwan. Hope, hinaot unta. Nga mahilis unta na mahigala ni mga bagyo di ni makahatag kadaot na to. Straight to the point. Di ko kalimot anak 2030 maday. Kay ngano nagsunod pa sana mo mauron tuiga hanga na igo ta kita. Kami man ginisip to 2012 di ko kalimot. Linog to mga kagalaan didto sa Negros ang epicenter adto. Unya naapil ta Sugbo grabing linog na to. Didto ko sa Palace of Justice at the time na ko'y hearing anang panahon nga to kang Judge Villarmino ba to? Nga nanganaog Miss Palace of Justice, magamit pang Palace of Justice at the time dito sa may Kapitol. Kusog kay pagtayog. Unya kanan 2012, di ko kalimot anak kay moment of tsunami scare. Nga nanagan ang mga tao tungod tsunami. Pag sunod tuig na nya kami sa DYHP Aramin Cebu na mga dagkong inaning pahitabo god, naanad na mi anak nga dili lang ta mo piyong sa matabang na mga tabanganan. Naabot kami Negros. Nang hatag mig relief goods dito. Pagka 2013, di ta malimot ka ng October mga higala na linog na masad. Ang epicenter ang Bohol. May epicenter sa linog. Ikaw rin man, taga Bohol man ka, diin man ka ng panahon na rin. Paglinog. Sa inyo, kusog kayo no? Tagkrabiha.
Nya ang Cebu sa apektado ta, mo to'y pagkahugno sa Bell Tower sa Santo Niño. Basilica. Daghang patay sa Subo. Di ka pa kalimot kay ningadto tagbuhol nang hatag ta may galag mga relief goods dito. Pagka October na ha. Pag November 8, Yolanda bitaw na. Sus Ginoo ko. Kana nga the same year, duha ka dagkong katalagman ang linog sa Bohol ug ang Yolanda. Straight to the point. Karon mga kaigalaan, October 15 man tong linog sa Bohol, di sa takalimot anak kay nang hatag may relief goods dito. In fact, si Father Ray Omamalin, good morning naman Father, nasa gikumpos ka kanta na day. Katong linog sa Bohol. Good morning naman Father Ray Omamalin. Dito may Bohol. Unya, pag human, karon mga higala, tanawa September 30, linog sa Northern Cebu. Sa to pa, kanang October na, bisita mga higala, panghatag dito sa Northern Cebu. Makaingon ko nga, sus Ginoo ko. Murago man tama, kaginhawa pa. Karon, igo tas bagyong Tino. Duha kadagkong katalagman, hinaot pa unta nga kining bagyo in taong uwan. Mahilis in taon na iyo, taon ng palabi. Makaingon ta Lord, sakto na taon Lord. Ay na taon may palabi diri taon. Straight to the point. Grabe gyud. Ning mao mga panghitabo. So, inana mahigala nga tong mga experiences. O ikaw, kasabot mo niya nga, gi-forecast na daan na. Kanang linog di man na ma-forecast. Ba't kanang bagyo, na-forecast na daan oy? Usa ka semana wa pay bagyo. Sige na tag-report. Ako nagipasusit ng mga reporters. Ako mismo ni uli ko saliti, balik ta. Anticipated na daan day. Muli ko karon sa Bado after stone coverage. Pero balik ko din ugma kay udi ko kabalik ugma. Delikado matanggong ko saliti. Nya naman ko obligasyon diri sa atong sibianan DYHP. Straight to the point. Na-forecast na daan. Nya imo tang patuuhon nga dito sa mga higala pagkakuan November 4 unya pagkahuman lagi kay na may bagyo mo nga ilan uli na sila. Bakasyon gyud mo. Ibutang ka lang kada bang pagtimbang-timbang sa butang maasa may mas bugat nako moadto kog Europe, moadto kag London or mopabilin ka sa imong mga tawo nganong nahimo man sa mayor mga higala sa Bourbon. Straight to the point. Ako naka-appreciate ko sa iyang letter ni Mayor Dutilos ba palido ni? Dutilios? Ko naka-appreciate ko ha. Di mi kaila na niya. Wa ko kamit pa na niya magkita mi mo lamano ko. Nindot kayo ang iyang later ba nga di lang kumudayon palihog lang transfer cancel Governor Pam sa akong travel authority nga maghihatag tungod kay di na ko biyaan akong lungsod kay na may katalagman nga moabot. Ngano naka-anticipate man siya? Ngano ikaw Duke Frasco o ikaw Christina magtiayon man mo? Wag ginakunahuna ninyo duha. Straight to the point. Ang imo igsuon sa Eljo. Naginamhinam gyud mo bakasyon sa London? Straight to the point. Saro naman sa bisag untang magtiayon baka mo nabay makabadlong niya usaon ta ba? Mo na kinis Christina anak yung guin eh. Gawas nga liwat kay naong ang iyang decision making guin gyud. Di ay mga hospital tabangunon alang sa mga pobre ala suroy-suroy sugbo. Ikaw po Christina suroy-suroy London. Ako lang yung agi katawa-katawa haon sa manina. Nga suroy-suroy London man na. Yan, ingon mahigala nga di man kanang komentaryong Attorney Rufil Banyok nga tanawa pero doon ni sulti na ko tanawa lili arago attorney kanang imong dokumento dili man na London na tanan na may UK bitaw pero kay kanang London capital mas UK. Pero na ingon nako nga kon gitan-aw gyud ako tuod tinuod gyud ang kang Aljo mga higala nga Frasco nga bakasyon ay bakasyon man klaro mas dokumento ay nagpatuhan yung mga tao nga ni adto kay trabaho ni adto kay seminar nakaklaro anang bakasyon. Tanaw ko kang pero ang kang Anjo ba na? Anjo Frasco. Ang iya mga higala kuan ang iya kanini ang dala kaniyo. November kuan iya? November 1 to November 11. Taas ni yung bakasyon na. Straight to the point. Martes pa na mahuman ng iyang bakasyon na yung tara, padool ko dong basahon ng balik dong. Tanawa ko dong. Kanao. Ha?
You are hereby granted an authority to travel to the United Kingdom on 01 to 11 November 2025. All expenses incurred in your travel shall be charged to your personal account for your information and guidance. Straight to the point. Kayo, seminar pa, dili personal account. Ipa, liquidate man as gobyerno hasta mga tickets. Pero kini, makuyawan maguna to ining kunuhay personal account. Well, in fairness, doon na siguro mo yung daghang kwarta or ang kuyawan ay kung doon na sponsor. Ha? Mo na kuyaw sa napita. Kanya katong later karon. Klaro man tong bakasyon. Ama tong later dong. Katong later bitaw dong nga ingon nga ako gipata salipdan lang nimo tong kuan lang sa. Nga nananghid mga higalang mo adto mahigala kay bakasyon gyud. Ha? Asa man to dong. Aka na to. Ako lang ibalik gamay ha. Kay ngano mga tao ingon magud ngan ngadto kay trabaho ba itong ilang giadto? No, seminar para sa kaayuhan sa tong lungsod. Eli oy, nawo. Nangayo may gala, this is respectfully request for your good office an authority to travel to London on November 1 to November 7, 2025 for vacation. Kaklaro na para sa bakasyon. Manik klaro-klaro. Nya karon ingon London, pila man kabok ning London. Ang London mga higala sa ilang cabinet authority, si Mayor Phil Jorquinho, London, November 1 to 7. Andre Duterte, board member, November 1 to 7, London. Si Pilar Mayor Manuel Santiago, November 1 to 7, London. Puro Mayor Edgar Rama, November 1 to 7, London. Onya kining UK, Katmon Mayor, Avis Munleon, UK. United Kingdom. Si San Francisco Mayor Alfredo Arquiliano, United Kingdom, November 1 to 7, Japon. Nya si Aljo Frasco, mo'y taas-taas yun ang iyang bakasyon, November 1 to 11, United Kingdom. United Kingdom lagi. Oh, kay kana mga higalang London, capital sa United Kingdom. Akong explain ha, kay dagamay dili kayo kuan ning London kining UK. Unsa man ning UK? Unsa man ning Great Britain? Unsa man ning London? Ako pagtagad niya atong gamitong example ang Camotes Islands para daling masabtan. But unsa may ilang language yun din ha? Ang language ha mahigala English yun. Ilang primary language mo ng England, no? Pero ilang ininglesan mga kaigalaan, murag Harry Potter ba? Kita mo sa Harry Potter nga anak nga mga tunada. Onya kini ni ang okay, England man sa Harry Potter day. Numdum ka day. Onya kana na ang French din ha. Mabutang na secondary nila diha nga ginagamit-gamit. O ni balikan ako gamay nganong importante na ang ground commander, na ang manager diha sa lungsod. Atol sa Katalagman. Kay dunay mga pagpangandam nga ang mga tao ni mo diha sa local government unit nag-agad sa imong direksyon. Nag-agad sa timon. Sa manager, nag-agad sa timon sa leader. Kaysa ako nangingon ako, katrabaho man ta gobyerno, sir, kasabot man ta. Naay mga naay diha mga higalan na narbaho nga mga tapulan, dunay mga kugihan. In fairness ha, doon na po mga political accommodations nga naa. Kay anak og leader, anak ni kapitan, anak ni konsehal dito, nagkatabang sa eleksyon, may kay midaog kuan dito pag eleksyon, o sud trabaho. Kanang mga klasiha sa tao katong tapulan o katong political accommodations, og dito nimo taga direksyon, di man tumulihok. Kay wa man to sa decision making, magpaabot man to unsay kalaki ani. Nya kadto po mga kugihan, mabalaka sa tumulihok kay basig mo sipyat ang imong paglihok-lihok wa kay mando gikan sa taas. Okay lang mo positive, nanog mo sipyat niya. O usahay positive ang resulta, nanindot na sikat ka, masuko man sa day. Sikat nino ka ngano nagkuan makamdagan ka. Naomsa ka. So ikaw diha nga bisa pagkugihan ka, tarong ka nga tao, nakas gobyerno, mapaabot yo ka unsay mando sa imong leader. Prangka nang pagkaistorya. Mo na importante na diha gyud ang mayor kay ikaw may local chief executive. Sa barangay ang kapitan. Mo man mga local chief executives. Sa province ang governor. Kay before sa Bagyo dunay pangandam, during sa Bagyo dunay pangandam ug after sa Bagyo unsa may mga buhaton. Straight to the point. Mo na ko gipahimangno sa tanang pamilya. Sa mga pamilya nagpahimangno ta,
Atol sa dili pa ang bagyo unsa may andamon, no? Napahinumdom ko. Karon ako ibalik ha. Kato mga kuan kanara pa bagyo manghigala kining uwan. Unsa man? Pag anda mo daan sa inyong mga flashlights, maingon jud ko, anda mo sa mga flashlights sa pamilya na ha. Inyong mga battery pack, iandam daan ang inyong mga cellphone, i-full daan ang battery kay basig mo brown out, at least magamit na ang flashlights. Mga battery packs ninyo, iandam daan. Pag gasolinahi daan ninyo mga sakyanan, disili daan. Kay si Bako mapaliya sa audit day, nga naglinya tag pagas up. So, before na sa bagyo, during sa bagyo, stay put mo sa balay. Ayaw mo paglakaw-lakaw, kay basi man lupad ng sin, maigo mo. Nya, after sa bagyo, ayaw mo dayon taak-taak, kasi bako doon yung mga wires nga nangadaot, o na yung mga ihi sa ilaga, o doon na dahil mga wirings nga naunsa, kurintihan niya mo. Na yung mga buhatonon, sa pamilya na, nan sa local government, unsa man, o ikaw may mayor, kadtong mga namuyo, daplin sa pala, magmikapon dito, palibkasa na. During sa, ang DSWD ni mo, iandam ng mga pagkaon, ang DRRE mo, iandam daan, hasta mga bugsay, mga buya, iandam daan, hasta mga speedboat, unsa pa. Kisa may ko na, ang ground commander, ang manager mo na. So, nabuhin, nahimong mo nga biniyaan ang Compostela, ang Liluan, o ang ubang mga lungsod, murag na biniyaan. Niresulta yun ha, ang mayor dito sa Bourbon, dito landfall ang bagyo. Kaloy sa Diyos, 0 casualty. Nagkapanganda man ang mayor. Tanawa, ang mga way mayor, gikan sa Liluan, padong sa kwan, kanang Compostela, katuuban, dili kalikayan niya, naagyon, but minimize ba? Muna nahitabo. Alas, suroy-suroy, London, gipulaha, puhalan tong suroy-suroy Sugbo, sa suroy-suroy London. Wala nang agi kataw-katawa mga sukitig paminaw. Ha? Oh. Mo na ang post ni Mayor Nico Dutilios, 0 reports of casualties or seriously injured in Bourbon as of today. Salamat ha. Hopefully, no? Sa sige na mag-sorry sa atong lungsod. Mayor ha, before, appreciate ko sa mga local chief executive, diha na nangatug gani ng uban sa ilang mga municipal hall, diha sa city hall, diha na nangatug sa Capitol. Nag-observe man may sa media, kasabot man may. Naapagani may galan, nangapi na lang na, nag-monitor sa bagyo, way tug. Ano yung leader? Anto pag bagyo na mga higala, ready ang rescue team. Pag human sa bagyo, lusa dayon, hatag sa mga hinabang, hatag sa mga pagkaon. Sus, ang uban, to pa man dito mahigala, nagkaon-kao pa mag-crusant dito sa London. Lagi talanig kato-katawa. Monay nakapait. Kita ni mo, ang bagyo diin mi landfall sa Bourbon, 0 casualty. Nga naman, naama ang higala, usas mga factors. Karidi ang ilang managers lungsod. Di ay, tanawa, top notcher sa patay. Wa, diha mahigala ang mayor, ang congressman, taga diha sa Liluan, sekretary, taga diha. Jesus, Ginoo ko. Hasta pa gani ang mga naka-survivors dito, mahigala, hasta gani mga nabutang dito sa evacuation centers, kaysa may ningad to, si Pambari 4 na ni ato, naghatag mga pagkaon, kay panggutom taon sila. Atong reporter si RV Velosa ni Kuyog dito. Di man na mahimog mabakak na nakakita midris media. Muna mo appreciate ko sa mga tao. Wa ko kaila ng Mayor Dutilos, di mi kaila anak. Wa ko ka laman pa sa anak niya. Pero moingon ko okay. Sila si Mayor Archibald, taak na yun dito sa kwan, Gupa, Pambari 4. Taak na yun. Dito sa area, pag human ka, lurang-lurang sa hangin, okay, move na. Kamu, may ninyong pa, hayahis yung baga dito sa London. Lagi ko lang ni kataw-katawa, gamay, kaya masakit na tundughan ko mga higala ning maghuna-huna tayo ni mga tawhana. Unya, kinini ang ingon na mga kaigalaan, di man London, UK bitaw si Aljo, November 1 to November 11 pa magani. Daon sa man din ng London, kanang London, kana mo kong UK, mga United Kingdom, Europe na siya mga higala nga country, mo bitaw na nga European countries na sila. Kini kong Europe, gamahanan kini nga continent kay sa UN Security Council, duhan na gudaan nilang na Europe yun. Kanang France, o kanang
UK, mga gamahanan kay mga countries ba. Duha daan sa Europe plus Russia pa. Parts Russia, Europe kuna. Wala ka na mga sinultihan niya sagol-sagol. Pero kanay ng United Kingdom, English ki sinultihan na. Nga English nga kanabang murag ang accent British bitaw nga accent. Mo lagi na mga ka dito kanang do you have water? Adi ka masabtan. Do you have water? Pina-arte-arte yun ang store. O na sinultian sa Australia, kay kanagong Australia, tanaw ni mong historya ng Australia, kanang mga tao diha. Nanay mga, kuhan diha, mga natives ni naa, pero mga taga-UK na day, mga kuhan na, kanang British ba, nangabot dito. Nanay history po nga nung nabot sila dito, gigihimo ko lang ng, kuhan na, penal colony ng Australia. Anto, nangapas tong uban niya mga parinti dito, muna, nilambo sa dito mga kagalaan. But kanang United Kingdom, ato lang iklaro kay mingo sa kinini ang London o United Kingdom kay uban ila pananghid London. Kini si Aljo Flasco UK. Bueno, malagmit niya dako-dako niglakaw si Aljo Flasco kay November 11 pa man siya mahuman, ang uban November 7 man. Moadto pa ni sa ubang lugar kay mingo kag UK, United Kingdom. Tanawa, kini ha map of Europe ni. Pwede ba ma-zoom in ato dong? Sa gilid di ko makita ka na. Ang France na dire mga higala, babaw-babaw, kanagong France, nana sa Western Europe. So kanang United Kingdom, nana sa Northwestern Europe, manang babaw-babaw siya sa France. Babaw-babaw sa France. So unsa man ang United Kingdom? Pulo sa European countries ha. Pero kanang United Kingdom sa pagkakaroon, kani adto membro na sa EU, kanang European Union. Karon na. Nibuwag sila. But geographically, kauban sila diha sa continent mahigala sa Europe. Na kanang United Kingdom kanyo. Ano United Kingdom? Kanang United Kingdom dako na mahigala murag isla na siya ba? Nga dako kayo. Kanang isla ha duha na ka isla nang naang dagko. Kanang gitawag United Kingdom of Great Britain. Great Britain man na geographically. Ang usa kanang island of kanang usa ka isla Ireland na nga isla. So, og moingon na gani mahigalag Great Britain, kanang Britanya, geographically, tulo ka nasod na. Kanang isla ba na sa dako kay nga isla, nga kanang nga isla, dunay tulo ka mga nasod. Unsa man kanang Scotland, England, o Wales. Kanang England, na diha ang London, ngunay kapital sa UK. Unya, kanang isla nga tapad, muna ang Ireland. Ang Northern Ireland, sakop na sa United Kingdom. Kanang Republic of Ireland, dili na sa sakop. Lahi ka siya. Dili sa UK. Naglahi ka sa mga Irish yun ang naangakwan. Ang dito speakers, sakop sa United Kingdom. Ang Northern Ireland. So kumuingon ka mahigalag, Great Britain, kining tulo ka mga nasod, Scotland, England, o Wales. O nyo kag United Kingdom, maapil nimo ang Northern Ireland. So, nabutang sa usa ka isla ba, tulo ka nasod. Nya dunay nabuwag nga isla, moto ang Northern Ireland. Mo na sa gitawag United Kingdom. Ako example ha, kay nang larga man sa, inapil maglarga to mga mayors kamotes, dito mga higala sa, dito sa kuan, sa Europe, dito London man sila. Ang atong example ang kamotes. Ano mapas kamotes dong? Dong names. I-flash ang mapas kamotes at itapad para ma-explain to sayon sabton. Nadama. Tara, kini kamotes. Kini pikas akong example ninyo. United Kingdom, mga nasod na. Nasod na nang naa. But diri kining kamotes mo itong example kay mga mayor nga tuman. So sila mo itong example. Kining yuta nga nagkanit diri pikas. Ipabutangan tong check mark ni kasamang names. Nadiha ang ilang buyke San Francisco kamotes, puro kamotes og tudela. Muna, lungsod day. Naay siparit nga isla gitawag og pilar. Kato, siparit isla pilar to. Kana sa nga isla, dunay tulo ka lungsod kanang usa ka isla nga kanit. Dunay usa ka isla nga nabuwag motong pilar. Katawa, mao ra po na diya sa United Kingdom. Nasod lang ni. Ang usa ka isla nga kanit, dunay tulo ka nasod, tulo ka flags na. Scotland, England, o Wales. Ang nabuwag nga isla, mo na ang Ireland. No, mamaos kamutis no.
Oh, shout out sa mga mayors Kamutis nga yahay kayo dito sa London. Maingos lang nga dili man oy sayop na nga Rufil Banyo koy London na UK. Unya unsa man nang London di ba mo ni capital sa UK? Pero kini si Aljo Flasco kay niyang gibutang UK man United Kingdom man. Malagmit mo adto pa ni sa Scotland ay mosuroy pa sa Scotland, mosuroy pa sa Wales. Malangan na kog uli ninyo ha, November 11 pa ko unan lang mog uli sa November 7. Diya mo sa London, ang kapital. Ako mulapas pa ko sa kapital kay muladto pa ko sa Scotland, muadto pa sa Wales, yang mutabok pa sa Northern Ireland. Kaingon man sa tag sana all. So okay na, nasabtan na sa tanan nga ang uban London mo na gingon London Bridge is falling down. Kadelikado ani Doc Frasco og makanta na nga Doc Frasco is falling down. Mao ni maklasiha sa mga nagpatuo mahigalang mo serbisyo sa katawhan. Pero sos Ginoo ko, giuna ang bakasyon, una ang serbisyo sa mga tao. Not just number one, simply dominant. Straight to the point, the attorney Rufil Fernandez Banyo. Straight to the point. Palikta may galas to mga isgutanan rong buntaga. Porbida, as di pa nako dawaton mga reports hasta mga tao good. Doon na mga higalay nagbutang og placard sito mga higala sa liluan. Hasta doon na po nagmotor mga higala nga nagdaog placards ka po na yun, talpulin, pintuyog himo nga nangamusta sa travel ni Doc Frasco o ni Christina. Protest placard ni, nagmotor ba? Gingon ay, Doc and Christina Frasco, how was your trip to London? We're falling down. Wala pa'y usawan nagdag-protest placard, oh. Doc and Christina, maura man nga mga kuwan, giusa siguro nagpa-print day. Doc and Christina Frasco, how was your trip to London? We're falling down. Isa kaning grupo ha, mga naghimo ani, hasta mga tao mismo mahigala, nagkuha na ana. Mas may na ako nagisgutan daan, kay basin niya hinood kita yung mapasinginlan na inday. Mapiltas pasangil mahigala, wa mo koy problema pasangin lang tanay nana nga kon komentaryo magita pero kinini ang pareha daw nagbutang og kanang ang mga tarpulin ba atong pag-eleksyon day ba? Gipasangin lang mas DWHP nga kami na mo'y namutang. Ilan mga higala. Nindot magon travel sa London god ha. Ya kanang London mga higala ang ilang inistoryahan diha mga kaigsunan bida. Kuan kayo kanabang kanang imong inistoryahan mark nga imong pronunciation mark nga ana. Kanang water di kasabot. Do you have water? Do you have water? Ano yung mahigala imo inyong Doc Frasco? Congressman Doc Frasco, murabag ang tuno sa mga British ba? Kay kon man na, Great Britain man na mahigala. Ang tuno mag-eksunan niya, yung pangutanon, Doc Frasco, your constituents are asking why you're here. Ayaw na, why you are here? Di na makasabot na eh. Why you are here in London? Ayaw, why you are here in London? Your constituents are asking why you are here when they are flooded by water coming from the Kutkut River. Pinakon-kuan niya na ilang sinultihan, Water, Kutkut River.
Lagi katawa mahigala porbida. Astilan mga sukitig paminaw. Shout out ngadto ni Miss Caroline Balesteros og ni Joshua Pilapil ngadto aron sa California. Pero bisan ato mga avid fans, mga kaigalaan bisag tua dito sa gawas sige monitor sa tong program hasta mga taga UK nang react kan ito mga listeners dito. Nananaw sa nato mahigala dating katawa mga kaigsunan. Naman tay mga followers diya sa kana mga sa Europe area mga sukitig paminaw. Ubay na diha mga sukitig paminaw. So kinani ang salamat kayo sa pagsunod sa program Pero dili pa to sa 86 kasama Jane Gallardo day. Alang sa dugang report, mubalik ko sa dugang komentaryo ron taon-taon. Atong dugang, nakabisita ko mga higala sa Mananga River. Na ako'y nasusi dito. Ako'y pakita ninyo ron taon-taon. Na-post na ko tong uban. Ang uban, wa man ma-post. Kay kinini ang internet gahi sad kaayo ba, no? Nakapost ko ka duha man siguro to. Pagsuroy na ko sa Villa del Rio, katong sa Butuanon River, kako'y lahos dito may higala sa kay mga subdivision man nang sa Villa del Rio. Pero gilahos na ko dito sa kilid katong dunay mga nangamatay taon mo nakakita tas Butuanon River. Nakakita sa tamay galas Mananga River. Pero magsabot pa ming buyki kanos ami mo adto sa Kutkot River sad. Sige ato sa tagaag pagtagad mahigala ron si kasamang Jane Gallardo mahigalas dugang report. Kay tuas kasamang Jane mga higala sa kuan tuaron sa kinini ang Liloan. Mao na diha. Good morning, Doc Frasco. How is your father and your mother? Your people are flooded by water coming from the Kutkot River. Ito na sa nangyagig kato-katawa mga higala kay ma-stress magutaan ni og ato kong seryosohon ng tanan sakit na gaytan na sakitan na tanay tanaos mga biktima. Ni maurasa mga kaigalaan alas 9:17 na dastong linya ron si kasamang Jane Gallardo to pangamustahon sa iyang himutangan karon. Yes, kasamang Jane. DYHP RMN Report. Yes, Radyo Manatali Rotil. Aniya ta karon dinhi sa puro kay nito Barangay Kurpo sa Liluan, Cebu. Tungod kay atong gibisita ning maong dapit ka ni Rotil kay isa po ay ni sa mga nagrabihan po ni atong pagbaha dala ni Bagyong Tino. So sa pagkakaroon nato ni Rufil ato sa tagaan ug paglagway ang ilahang sitwasyon dinhi tungod kay halos pod ang mga kabalayan dinhi sa puro kainito na wipe out pod ato ni Rufil. Okay, Jane, puro kay mito na katong imong giadto untong usa ka adlaw. Kutkot gyapon to unsa man to nga sityo? Mao to ang sityo ilan katong sitio Ilako. Dito na to siya sa sudlunon nga bahin ato ni Rufil. So kanang barangay Kutkot, dako-dako kay damage, ang pila ka sitio na damage sila. Ubay-ubay gid ato ni Rufil pero ato pa nang susihon kay halos man dinhi daghan kaayo nga sitio pero ato pa na i-verify kung pila gid ay ni dinhi ka sitio. Kay ato ang gibuhat ato ni Rufil kay gisumsi man gid nato, gituyok na ato ni Rufil hangtod gid niya kutog sa ato ang masudlan. Hinungdan niya katong sitio Ilaya gid ang ato ang nauna og adto tungod kay duol sila sa Kutkot River. Ang kaning puro kay nito ato ni Rufil kay duol ra ni sila sa highway. Musud lang gid tagamay gikan sa ilahang highway. Kuan ni siya ato ni Rufil duol ra pud kaayo ni siya sa Kutkot River. Di pa ta nakatabok didto padung sa Compostela nga habig. Mao ni ang iskina dinhi Kawala. Musud ra ta gamay modulog ra ta ato ni Rufil sa puro kay nito na ang kining atong nasudlan. So sa pagkakaroon ang mga residente din ato ni Rufil kay nang limpyo sa ilahang mga panimalay nga nasudlan in town o baha gilunupan niya. Ang kanipong puro kay nito kay dool ni siya sa usa ka subdivision dinhi nga nagrabihan po datong gayon nato ni Rufil nga kato gani nga puro mga sakyanan po ang nanglutaw, nanglugpad po dito sa highway na nila, nanglutaw dito sa highway na nila ito ni Rufil tungod sa kadako po sa maong bahan at gayuna. Ang usap po sa ato ang tumong nga ni Anhita sa maong purok at ni Rufil tungod ka dunay nakakuha sa atong atensyon kay dunay 7 ka mga miyembro sa usa ka pamilya
ang nahurot og kaano Attorney Rufil, ang unom gihaya na dinhi, ang usa missing pa hangtod sa pagkakaroon. So atong gisusi Attorney Rufil tungod kay ang pinakabata niining maong biktima 1-year-old, niya birthday niya karon. Uy, Ginoo ko. Makdus na unta siya karon Attorney Rufil. Apan kay subo gid ayo pa malandungon kay ani ang ilahang nadangatan. So ang initial nato nga nahibak-an gid Attorney Rufil sa pangitago nila, doon na sila balay din sa puro kay nito diin maupod ang ilahang gihayaan nga wala nagyud kay na puso ni Rufil. So mura og kuan kasama din ang atong signal diha murag kuan pagyud kayo gihapon, hagipot pagyapon kayo. Medyo challenging gihapon gid ang ato ang okay. signal. Sige Jen, akong ipakuha nimo ang mga ngan basi makuha nimo karon tong taon. Straight to the point. Atong balikan mahigalas kasama ang Jane Gallardo una sa dugang report. Tuwa karon sa may puro kay mito, barangay Kutkot, Liloan, Cebu. Kini yung Kutkot mahigala mo idaghang nga disgrasya. Kay naa magud mahigalang Kutkot River, no? Kaluoy gitawon mga sukitig paminaw. So ang gahapon dito sa kasamang Remark Pugoy dito sa kinini ang Bakayan naglinya to mga lungon dito Remark. Grabe no, kuan kabuk lungon gud na po. Nya dunay usa dito sa kus pamilya tong usa, pero igo gyapon sa baha. Karon tuwas kasamang Jane Gallardo ni ang mga higalay unom. Sa kapamilyahan sa gyapon ni ang usa mga higala missing pa, ang 5 mo nang gihaya dito gibutangag tent. Paita na sitwasyon na. Atong balikan kadali mahigalas kasamang Jane Gallardo sa dugang report. Yes, kasamang Jane. DYHP RMN Report. Yes, Radyo Manatoni Rufil, live gihapon ta karon dinhi sa lungsod sa Liloan. Atong gisuwayan nato ni Rufil nga makaabot ni ang ato ang live video para po mapakita gid nato ang kahintang dinhi sa ilahang lugar, particular dinhi sa puro kay nito apan send na po ta direct initial nga videos at ni Rufil. Sige lang, initial kanina lang ato mga na-send nga video lang siguro o unsay mga info nimo nga kuan isulti na lang kasama Jane kay murag hagipot yung kayo atong signal gihapon. Yes, Attorney Rufil. So sa pagkakaroon, ang ato ang mga residents... Nanay mga ngantaan ning kuan, kini mga nangamata in town Jen, kani in town, nagtapok man ni mga lungon in town kasama Jen, gibutangan man lang ni og kana na ang sa tent man lang taon ni kasama Jen. Doon na natin mga pangan Attorney Rufil, gani kanang gibutangan nila sa ilahang tent sa gihayaan. Mao na ang balay pod sa maong pamilya Attorney Rufil nga na wipe out gyud. Ato latong pagtigo sa bagyo nga Tino Attorney Rufil. So ang kining mong pamilya gilaguban ni sa pamilyang Bugtay ug Estra. Apana ang kining mga nangamatay Attorney Rufil ang lola o lolo niining mga bata or kaninga mga umaga nila po Attorney Rufil nga na-appeal po dinhi. Ang lolo Attorney Rufil na ilhan siya nga si Samuel Bugtay 52 anyos ang iyahang kapika sa kinabuhi Attorney Rufil nga hangtod karong mga higayuna missing gihapon na ilhan nga si Calixta Bugtay 72 years old si Attorney Rufil na nguan gyapon naghandom gihapon ang kining mga pamilyang Bugtay nga dawat man nila Attorney Rufil ang ilaha lang nga makita ang kining si Calixta Bugtay aron lang pod nga mapahimutan Attorney Rufil og tarong kung asa man pod siya karon. Mao ni ang lolo ug lola nga medyo kuan dool mangod kay siya sa iyahang mga anak ug sa iyahang mga apo Attorney Rufil. So mao nang diri magtapok jud sila ang ining balaya kung makita lang jud sa atong video or kanang video nga sahaya dira jud mismo ang ilahang balay. So kanang video sahaya kining kuan gutang tent diha ilang balay gyud nga naanod kasamang Jane. Dinahag gid Attorney Rufil nga karong mga higayuna wala na gitay makita na ilaha na lang kaning simento sa ilahang flooring Attorney Rufil ang ato ang makitan karon dinhi tungod kay nagrabihan gyud ang ilahang balay. So mo din nara sa gihaya diha gibutangan lag tent nara sa gihaya kay diha ang ilang balay nga na wipe out kasama Jane. Yes, Attorney Rufil. Mao ni ang ilahang balay nakadesisyon lang ang pamilya nga dinhi sila ibutang or ihaya kay para pod nga mausa ang ilahang pamilya. So ang uban nga mga nangamatay Attorney Rufil ang kining si James Extra bana ni sa anak aning lolo ug lola nga namatay ang bana ug ang iyahang tulo ka anak
ang nahurot pod og anod sa baha, ang asawa na lang pod ang nahabilin Attorney Rufil. Tay pa gamay lang. Kining bata nga 1-year-old nga nag-birthday unta karon kasama Jane kisay ngalan ani niya? Si Kyle Stefan Espra. Kyle Espra. Anak ni siya ni James Espra Attorney Rufil nga nakalas pod. Si Jane Espra mga pilay edad ani? Sir, mga pilay edad ani ni Sir James, sir? Mga 30, 40. 29. Ano siya ang papa, ma'am, no? 29 years old, Attorney Rufil. Okay, so ang namatay kaniyang anak na si Kyle, kinsa pa man ni uban? Ang iyang yung tulo ka anak, si Sebastian James Espra, 8 years old, o si Alicia Isabel Espra, 4 years old. Ang tulo niya ka anak, Attorney Rufil, maudyoy na anod sa baha na kalas. Ang iyang asawa, maunalay na habilin. Bali mo'y survivor sa ilahang family. Asa man niya asawa ron? Ang sa pagkakaroon Attorney Rufil kay dili pagid siya maistorya. Nihangi ubid siya Attorney Rufil kay lisod matod pa dawaton nga inana ang nadangatan sa tibok niya nga pamilya. Ilabi na nga naapod siya atong higayuna. Apil siya o kaanod sa mga baha Attorney Rufil apan nakasurvive siya kay nakagunit. Nagbuwag-buwag na sila Attorney Rufil. So mao na siya ang kaning pamilya pod niya. Bitaw Gino, kung tanawon nimo kasaman Jane, naliman ka iyang banap na mao nang gihaya karon ang iyang tulo ka anak gihaya so siya ay nahabilin. Mayon ka survive siya mo na nga hantod karon murag napasa sa state of shock. Di pa pwedeng ma-interview o nihangyo nga di lang sa mutingog. Yes, Attorney Rufil, gani, aman ragid ni sa mga igsuon din nga Attorney Rufil, wala ra pod gid nila biya, kaya para po makuha po nila, may storyahan, kay halos gid Attorney Rufil, nga dili gid siya maistorya tungod po sa mga panghitabo. Nga gawas sa niining tulo ka bata Attorney Rufil, ang kaning papa nila, ang lolo ug lola, doon na po usa ka igagaw aning mga bata, yung nakalas, 4 years old po Attorney Rufil nga nailahan nga si Neil Joaquin Arabis. 4 years old. Only child ra pod ni siya Attorney Rufil. Ang nakasurvive po ang iyahara pong mama ug papa. Asa man nilong ihaya? Nahara po din ni. Usa sila kay nag-igagaw. Ako sila lolo ug lola nga nakalas Attorney Rufil. So ang iyang mama ug papa na po diha? Ang iyang magpapa naara po din pero maupod ang kahintang ani adtong asawa nga nahabilin nga nihangyo lang po gid Attorney Rufil na di lang sa gid sila nagka-interview kaya wa pa gid sila nakadawat sa maong panghitabo. Sabot ka sa kita. Yes, Attorney Rufil niya ang ilahang gipanawagan lang nila Attorney Rufil nga katong si Maka Bugtay sa lola at mga bata kaya missing pa man gid hangtod karon. So mao ang ilahang panawagan natin mo Rufil sa kung kinsa man gani ang makakita, pwede na pod sila nga makontak nga naa din natin ni Rufil, naa sila karon din sa Purok Kainito, Barangay Kutkot, Liloan, Cebu. So Atty. Rufil atong gisubay. Unsa kalayo ning Barangay Kutkot o katong imong giadto nga Ilaya nga the same barangay raman, Liloan, Kutkot. Layo siya Atty. Rufil kay ang kining barangay kay Mito kung sa highway ta moagi mao ang una nato nga purok nga maagian. So ang katong Ilaya musud ta gid sa kay dito naman to sila dapat sa bukirang bahin ang Ilaya. So naluyo na dito sila Atty. Rufil layo nagdig kaayo kung ang atong kanang kadaan og kanang lagway gud gikan dira sa paustasyon unahan guro Atty. Rufil mga tabunok siguro mga nana. Naglayo sila pero maayo naman po ang galan diri niya karon po nila clearing la so maagian ra gid sila po Atty. Rufil kaso distansya lang gid kaayo sila distansya lang gid kaayo ang City Ilaya diri sa Purok Kainito. So Atty. Rufil ang dugang impormasyon nga atong nakuha ining maong usa ka pamilyahan nga nakulos din atol sa maong bagyo. Ang kining pamilya gid nga nakalas Atty. Rufil atong higayon nga Lunes sa gabi Dali sila dito sa Barangay Tamiyaw, bukirang bahin gid gihapon ni siya sa Liloan. Tungod kay duna ni sila usa ka balay dito Atty. Rufil nga konkreto. So gatuo sila Atty. Rufil nga mas safe dito. Kay ang kanilang balay diri like materials raman ginama Atty. Rufil. So atong higayon nga medyo uwan-uwan na og sugod, nakadesisyon ni ang pamilyang Bugtay og Espra
na moadto sa barangay Tamiyaw Dos, Bukirang Bahin sa Liluan, kay abi nila nga safe ra. Katong atong una nga report Attorney Rufil nga dunay manukan dito sa barangay Tamiyaw nga nahurot po jud niya hantod karon 30 ka pinta ang missing nga mga trabahante. Dito sila sa ubos sa poultryhan di ay ang ilahang balay. Na nibigay po ang paril dito Attorney Rufil sa poultryhan ingon man sa katong sumpay sa Kutkot River hinungdan nga ang tubig dinhi danwa sa ilaha. So 30 kabalay kasi natin ni Rufil ang nahurot po dito sa barangay Tamiyaw. Usa na kanyang maong family nga bugtay ug ang extra. So nakasaka pa ni sila ni Rufil sa ilahang ato. Kaning mga apo nila, kaning lola ug lolo, nakasaka pa gid sila ni Rufil nang hinaot nga maluwas unta sila pero wala gid sila ga-expect nga inato kakusog ang bulog sa tubig ibigay po ang ilahang balay ato ni Rufil. Hinungdan mga dagit in town sa maong baka nga maugin hinungdan nga nakas ang ilahang mga sinabuhi ato ni Rufil. Kung dili pa kusog ang baha unta kasaman dyan, luwas sa salaki dito man sa taas, dito man sa atop unta. Yung sa ni Rufil guys, ilahang balay matud pa natungtong ni sila sa babaw nga bahin. Kaso lang gid ato ni Rufil, nibigay pud ang paril dito sa maong sapa hinungdan nga niawas ang tubig nga kusog jud kaayo mao to ang hinungdan nga nalunok pud jud ang ilahang lugar dito sa barangay Tamiyaw. Oo, pareha na dito sa bay Ilaya itong iadto nimo nga ang mga tao na nga wipe out nila mga balay gibanlas na nakasa sa eskwelahan dito sa third floor kasaman dyan but nangahadlok sab sila nga ang eskwelahan mo bigay tungod sa kakusog sa tubig. Yes, Attorney Rufil, gani ato man dito personal nga nasusi dito ang first floor din sa eskwelahan natin ni Rufil, delikado na kayo kay naluksan naman to og tubig so delikado na nga mubigay pod kay ang mga residente po dito sa City Ilaya pareha po din sa puro kay nito wala ga-expect Attorney Rufil nga inato kakusog ang bulog sa tubig. Wala po sila ga-expect nga inato po kataas ang tubig nga malunukan gid halos ilahang lugar dinhi. Mao na nga to ang at mission gid Attorney Rufil pipila ka mga residente diri nagpasalamat gid no nga nasulod pud nato ang sudlunong bahin dinhi sa barangay Kutkot tungod kay mapahibaw pud sa kadaghanan Attorney Rufil nga dili lang kay nga diri sa highway ang naapektuhan dili lang kay nga diri sa highway ang nabahaan duna pay mga residente duna pay mga nabiktima Attorney Rufil nga hantod sa pagkakaroon naglisod pa sa pag-abot sa mga hinabang tungod sa kasudlunon, tungod sa kadelikado sa lugar Attorney Rufil. Mao nang pinaagi po sa ato ang pagsubay sa mga sitio dinhi sa barangay Kutkot Liluan, Cebu. Napahibaw po nato sa kahanginan Attorney Rufil nga daghan sa kakayog mga biktima sa linog nga ana sa Bukirang Bahin, anaa sa sudlunon nga bahin Attorney Rufil nga nanghinaot na dungog ang ilahang tingog nga maabsan pod sa mga hinabang Attorney Rufil. Gani lang gani sa puro kay nito naalang gani ni sila sa highway Attorney Rufil masudlan ng gidayon ni ang ilahang lugar paano disusi na to ang mga kabalayan po dinhi purot pod Attorney Rufil wipe out pod ang mga kabalayan dinhi. Ma'am, mga pila kabalayan diri sa puro kay nito, ma'am. Ubay-ubay pod. Daghan. Ubay-ubay pod dinhi Attorney Rufil. Ang mga balay kung dito sa City Ilaya Attorney Rufil 100 plus. Dito sa City Ilacos pod 100 plus. Dinhi pod sa puro kay nito Attorney Rufil matod pa ubay-ubay pod ang mga nangabanlas nga balay. Ang barangay Kutkot dinhi sa Liluan Attorney Rufil ang maoy nagrabihan sa maong pagbaha tungod kay duol kaayo sila aning gitawag nga Kutkot River. So nangapuntag Attorney Rufil nga bibigay kanang sitio kay Mito puro kay Mito barangay Kutkot nga unsa man kalayo sa Kutkot River kay nga nadaan Kutkot na ang barangay. Attorney Rufil kani ang ilahan China dool na gid kaayo sa mismong bridge gid sa Kutkot. Ang kining doon na lang gid kayo Attorney Rufil sa Kutkot River. Naalay mga balay nga nakita apan sa luyo diri nga bahin, mao na ang Kutkot River. So kung adto ta sa highway agi Attorney Rufil, last niya China, na Kutkot Bridge, mao na pud na ang Kutkot River usa pa makalabang pud sa lugar nga sakop na sa Compostela.
Like doon na lang gid kaayo ato ni Rufil. Kung ato tayo magikan sa highway, kung ako lang duknon, mga 5 na lang kadupa. Nana sa Kutut River ato ni Rufil. So ni awas pod ang maong nasaka, maong na wipe out pod ang mga kabalayan din sa puro kainito. Nahanto sa pagkakaroon natin ni Rufil, nang limpyo pagiging taon ang mga residente din kaya nasudlan man ang ilang mga balay, ang uban pod sa mga kabtaman, wala ginakuha ang atong mga residente, wala na pod sila kuryente, maskin tubig din ato ni Rufil sa maong lugar. Maong naglisod pod gyud apan ato pod gigisusi kay mao man nga pamilya pod ang nagrabihan din ato ni Rufil kaning Bugtay o Espra. So gihaya na ni sila din karon sa puro kainito mismo sa gibarugan sa ilahang balay apan sa pagkakaroon kay naguba man kay naanod sa baha. So diri lang sila kasamtangang gibutang ato ni Rufil nga gibutangan lang pod og tent. Wala pa nakadesisyon ang pamilya ato ni Rufil kung kanus apod ni nila ilubong. Nang hinaot pa po sila nga makitan po to ang mga nanganising ato ni Rufil. Kay gawa sa katong lola nga namising, doon na po sila ilaing kaliwat din ni ato ni Rufil nga ilang di panawagan si Kathy Indito, 50 plus ang edad ani ato ni Rufil, ug ang iyang anak na si Casalea Indito, 3 anyos, ug ang usa po niya ka anak na 3 months old nga baby, mao pa po na missing hantod karong mga higayuna. So padayon gihapon nato ni Rufil ang pagpangita sa mga na-missing dinhi sa maong lugar kaya ubay-ubay pagid in town ang mga wala nakiti ato ni Rufil hantod karong mga higayuna. So ang kaning pamilya Bugtay og Espra ilaha lang gid ato ni Rufil nga makita na katong lola nila sa asa to ma, asa to sir. Katrina Binti. Ay, obrero, may doon initial na niya obrero Binti na yung apelyido. Katong nawag kang nakaliwat ninyo. Katrina, si Catalia, o katong si Kila. Kila. Ang 3 months old, no to Kila. Kila. Ang ilang mama si Kathy. Lola. Lola ni nila si Kathy. Okay. Lola si Kathy. Binting. Binting. Okay. So, Binting mo pa ni ma'am na ang na-missing. Missing kaliwat sa gihapon ninyo, ma'am. Junilin. Ikong sa po ninyo, ma'am. Judilin. Ikong sa po ninyo, ma'am. Igagaw po din taga-dirira po. Taga-dirira po niya. At Mia, wala pa po karon nakitaan, ma'am. Mga Bugtay po, doon na po po ay sila. So, pila ka buk missing sa ilang pamilya pa kasama ang Jane? Sa yung family or kaliwat lang, ma'am. Pila pa ang missing. Nga po sa mo, 5. 5 pa di ay ato ni Rufil. Dala ni Ma'am Jodeline Bugtay. 5 pa di ay ato ni Rufil. Sa kanila nga pamilya ha, 5 pa di ay ang na-missing. Nga hangtod karon ato ni Rufil padayon gihapon nga gipangita. Kaya wala pa gid sila idea. Wala pa gid kontak sa ninyo, ma'am, sa barangay Sanos na City. Okay, sa barangay Tamiyaw, ma'am, wala pa mo nakakontak dito. Wala pa mo kaadto. Wala pa gid. Okay, so padayon gihapon. Padayon gihapon ato ni Rufil kay 5 pa gid ay ang missing sa ilaha lang pamilya ato ni Rufil. Nya ang unom gihaya na diri, doon na pa di ay 5 nga na-missing pa hantod karong mga higayuna ato ni Rufil. Apan nani sa barangay Tamiyaw nga missing, pero doon na rapod sila i-contact nga magpahibaw sa ilaha din ato ni Rufil in kaso pod o nakita na pod ang mga na-missing nga kaliwat aning Bugtay family ato ni Rufil. Naghana pa na missing ana Gino. Ang kuyaw anak ron, mapaniha ba kito nakita na idol tweeting nga nanimaho na mo to nga nakitaan lang. Basig na yung mga manimaho diha, kinalan nga mo report din ang mga tao. Yun sa Tony Rufil, maupod na ang ilahang gikuan din dito sa barangay. Kaya kana magong barangay Tamiyaw at Tony Rufil, mas bukirang bahay na siya din sa Linuan. So layo-layo, gid kaayo siya at Tony Rufil, nga sublunon kaayo, nga kanang nalang gid sila contact dito, nalay magpahibaw nila din higin kaso at Tony Rufil, kung unsa na po ang progress sa ilahang pagpangita. But mauna, naginaot gihapon ang kining pamilya Bugtay at ni Rufil nga unta makita na ang katong mga nangamising nila nga pamilya in town at ni Rufil. Naghana ang uban ani nga mga nangamatay Jen usa man to pa sa funeraria siguro ang uban.
Ang gisusi ato ni Rufil ang tulo ka purinarya din sa Liluan. Matod sa ato ni Rufil, walay gihaya man sa ilahang purinarya kay gitang claim na tanan. Claim na tanan. Yes, ato ni Rufil. Alas 9:50 na, balikan ta sa may galas kasama Jane Gallardo sa dugang report. Yes, kasama Jane. DYHP RMN Report. Okay, standby may higala karon nga totoo no kay medyo naputol ang signal ni kasama Jane Gallardo gumikan sa mga higala ining ato nga sitwasyon dito. Grabe ha, mag-live report unta ta may higala via Messenger. Di man madapa. Kuan pa gyud ang mga signals ron ha. Gamitan na ganito na mo na og kuan sa pagpamaagi sa signal pero medyo mauro gito itong maabot pas pagkakaron unang lisod gyud mga higala karon nga totoo itong balikan mahigala kini nga portion to sab kanato mahigala sa Sid Panyawan Liniment Oil mga kasama pait ang kahimtang sa panahon karon pandunay maayong balita gikan sa pait kana ang Sid Panyawan Liniment Oil nga may muhatag og kahupayan sa tong giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, mga pinakan sa gagmayng mananap o mga insekto, bisan na lamok dili makaduol o dili makapaak. Ang sakit nga dinggay malikayan usab. Busa gamit na makasama sa Sid Panyawan Liniment Oil, mo'y katambayayong nato sa kapaitan. Sid Liniment Oil, ginama sa Sid Pharma, o gyapon na pod sa Sid Marketing. Basta Sid Marketing, tatak magaling. Straight to the point. O kinabasa kasamang Jane Gallardo, pa? Sige, karotong taon lang mga kaigsunan ha, kay doon na tayo mga atong i-check ro nga taon mga kaigalaan alang sa dugang pang mga kuan report mga kaigalaan ha. Okay. Standby sa gamay mga higala atong balikan sa kasamaan Jane Gallardo ron taon. Okay, shout out ngadto ni Attorney Rani Montesclaros nga naminaw sa tong programa kanunay nagsunod mga higala. Good morning sab John Ray Anticamora Redoblado. O gaingon man sab si Tisay og Tisoy dito mahigala sa US pod nga kanunay nagsunod sa tong tulumanon. Okay, atong i-greet sa kuno ingon si kasamang idol DJ Clint Lantang Clint. Paki-greet aning akong apuhan sa may barangay sa may Bibi Ronda. Silang Lola Salome og Lolo Andres Carion. Okay. Kanunay siya nagsunod sa atong tulumanon diri mga kaigalaan sa DYHP RMN Cebu og sa IFM. Buino mga higala medyo murag lisod ang signal ni Idol ani kasama Jen si tweet na lang. Atong tawagon sa Idol tweet dili mo orasa katugong liluan medyo bukid-bukid ba no? Lisod kayo mga higala ang atong signal. O niya ato sang gisusi diri mga higala kay human sa report ni Idol tweet kay kanina ni proceed siya may higala to sa usa ka funeral parlor kay katong usa ka kini ni ang pamilyahan sab nga na kuan diri sa Cebu City ang biktima magud karon na anod sa baha o kadtong na biktima sa landslide. Ang sa Cebu City katong sa samang dako nga mga biktima sa landslide naa naman no ato siya pakita kadali dong names katong atong mga patay names aron ma-update na to ang mabasa na to katong mga patay nga kining niya sa atong table ba na sa atong graphics names pakita sa names. Gamay lang katotoang kuan. Sige katong kani oh. So mo ni atong kinini ang record sa mga nangamatay 144 ang total mga sukit di paminaw sa pagkakaron ang liluan mo na ni ang kanang confirm nato gikan sa CCDRRMO o sa PDRRMO no. Sa Cebu City ang atong source ani ang CDRRMO o ang PDRRMO. So ang liluan 36 ang patay, Compostela 31 ang patay, Cebu City 31. Kiniluan mo kuanon pa ni day katong mga missing town daghan para ba, no? Okay. Mandawi 14, Balamban 11, Danau Siam, Talisay 7, Asturias 2, Tabugon 1, Bantayan 1 ug Konsolasyon 1. Mo ni mga kaigalaan. Ni mga oras ato sang i-check si kasamang Idol tweeted as to nga pikas nga linya mahigala kay atong gisusi ang Cosmopolitan Funeral Homes labot sad mahigala to mga biktima usab sa landslide no diri sa atong Dakbayan Subo. Yes, Idol tweeted. DYHP RMN Report. Attorney Rufil gipahigayon ang Santos nga misa karon dinhi sa haya sa kining upat ka buoka ka miyembro sa pamilya nga nahurot gyud pagkamatay dinhi sa landslide ginahitabo sa Sapangdako ni adtong Nobyembre 4, 2025 Attorney Rufil sa pagkakaron
ipahigayon na ang misa Attorney Rufila dinhi ni Father Shano. Kay ni offer siya og misa aning pamilya kay kadahapon pa lang Attorney Rufila na kuha na ang kinalasan nga miyembro sa pamilya nga si Kyle Attorney Rufila motong nga sila dinhi gipahimutang na diri sa Cosmopolitan ug atong nahibaw-an Attorney Rufila nga ugmang adlaw kay ibalhin ni ang pamilya nga Diamedo dinhi sa Argao Cosmopolitan kay aron pod maduaw sa ilahang mga silingan dito sa Argao Attorney Rufila ug matambungan po sila mga higala pod adto sa Argao Attorney Rufila. Usa ka pamilyahan yun ni Idol Tweety nga na biktima sa landslide. Sa mga ngalan ani nila Idol Tweety? Ang mga ngalan ani nila Attorney Rufil ang inahan mao si Alicia Liavado, 47 anyos, niya ang kining amahan mao si Misael Liavado, 53 anyos. Niya ang ilang pinamaguwangan nga anak kay mao si Lawrence Liavado, 23 anyos, Attorney Rufil nga mo ni una nakitaan niya ang ilahang youngest kay mao si Kyle Andre Liavado, Attorney Rufil. Pila may edad aning Kyle? Si Kyle kay mao ang 21 years old niya. Unang nakitaan ani Attorney Rufil kay matag adlaw man din ni sila Attorney Rufil di dungan ba pagkakita. Kay mao ni ang ilahang eldest nga anak nga si Lawrence niya. Gikan pag 4, 5, 6 o gahapon Attorney Rufil ang pinakalas tagsag yun, di murag tag-usa-usa yun, di yun sila madungan og pangita Attorney Rufil ba, matudbod sa pamilya nga itong nahinabi ka ganina, nga murag ganig na ay gihungat Attorney Rufil, yan ay manawag po sa ilahang pangani, dayon na anay mugimaw Attorney Rufil, nga kamot baron, nga magpakita sila, kaya tuwa man po nga nakahinabi ang ilahang mga kabanay diri ka ganina sa wala pagasugod ang kining Santos nga misa Attorney Rufil. Ni atong naibawan na Attorney Rufil nga ang ilaha manggudiang balay ang naa sa babaw nga dapit hinungdan nga ilaha ang mas nagrabihan ug sila gyud ang wala kagawa sa ilahang panimalay atong higayuna. Nya mura manig compound Attorney Rufil ang ilaha kay kanang nagsuon raman ang anaani dinhi sa may sa Panggako ga tapad-tapad ra ang balay. Ang kinilang yung ilaha Attorney Rufil mo gyud nauna og katabunan gyud atong mga bato og yuta nga gikan na landslide atong higayon Attorney Rufil atong bagyong Tino. So far Attorney Rufil maura man inuod pud nang ato ang nakuha pa nga impormasyon kabahin pud aning haya nga hipahimutang na dinhi sa Cosmopolitan aning Liavado family Attorney Rufil. Okay, sige Idol Twitch. So karon nagmisa pa si Father Shano may nagmisa na ni offer sa misa nila diha. Yes, Attorney Rufil mo nang nigawas lang usa ta kay gipahigayon ang Santos na misa. Di pa gyud sa dugay Attorney Rufil mao pay pagsud na to mao pa pay pagsugod ani Santos nga misa Attorney Rufil. Okay, kanas Father Shano taga sa Pandako man na kasama ang Idol Tweety basin og yan ang mga silingan no diha tuod. Yes, Attorney Rufil murag kaila ra pod niya ang kining pamilya sa Liavado kay murag server ug manimbahay gyud ni kanunay pod nga si Father Shano pa ang kanang pari pod Attorney Rufil. Mura naka kon masigir ka sa Father Shano sa siguro naka-serve ka niya simbahan na Idol Tweety? Yes, possible Attorney Rufil kaya tumang nakahinabi pod ang ilahang pamilya kaganina. Nga kanang naka-serve pod ni ang kining pamilya pod sa Liavado Attorney Rufil. Okay. Karon Attorney Rufil ato asang tagan pod og higayon ang pamilya pod nga makasalmot pod aning Santos nga misa nga ipahigayon ni Father Shano karon nya unyang hapon sa katong mga buot pod nga mo duaw sa ilaha kay awahing adlaw na raban nila dinhi sa Cosmopolitan kay ugma pohon ibalhinan ni dito sa Argao nga Cosmopolitan Attorney Rufil mo nang hangtod karon na lang ang pwedeng moduaw po dinhi sa mga kasilinganan o sa kining mga higala po ani nila sa Liavado family Attorney Rufil. Okay, Idol Twitch. Muhatag lang po ta og dugang pang update kabahin pod aning mga panghitabo pod tungod sa miigong
Bagyong Tino, Attorney Rufil, kauban nato sa tong Arman Patrol ato speed pilot, Rajaman George, si Kuya kinyong Idol City sa IFM o sa DYHP, Tatak RMN. Okay mga kaigsunan, mo ni ang atong report. Salamat Idol Tweety sa imong report diha mismo sa Cosmopolitan Funeral Homes. Ning kabuntagon mga higala padayon tang nanuktok sa kasing-kasing sa itong mga listeners alang sa pagtabang sa mga igsuon nga mga nabiktima in town sa Bagyo. Okay, ni mga orasa mahigalan atay mga mo donate sa mga bata ni nga mo donate mga higalan. Ato usa ka adlaw donate og alkansiya gi-donate sa diri. Sa bata gyud punto no. Oh, duha ka alkansiya anya naihap na tong alkansiya pa. Papa unya to ato ipon na sad diri asa kwan. Unya do na pa nag-donate di mahigala mga sinsiyo sad o sa sad ka arinula to. So nindot kay mga gesture sa mga tao sa no. Ay importante ang gesture mga higala sa generosity karon mga panahon na. So kay na mga nanginahanglan og tabang unya natay mga igsuon sad nga andam sa pagtubag sa ato mga panawagan. Nya natay mga bisita ron mga higala kay kauban sa amahan sad no. Nya na mga bata nga ni akaron kay mo ilang i-donate mahigala ila sang gitigom makatouch pod mga sukid tig paminaw og kato mga naminaw nato karon ang uban din ha og do na moy mga dugang mga grasya din ha nga atong mapaambit sad ngadto sa mga kaigsunan to nga nanginahanglan. So niya karon sa sibianan may gala ato sa acknowledge sa ilang papa si Marlon no sir Marlon o aman maayo kato ipaapil si Marlon na sa dire aron nga kuan na sad yang si Marlon ni nya iyang duha ka mga anak nga iyang kauban sad indot sad mga kaigsunan ha nga kana na ang kuan so much more than nagay ko nog kuan Ralda sa to sa ka dili arin sa to dili speakers para silang tulo mga sukid di paminaw ipatapad na to ipatapad sige na my spirit Anya makita na sa kwandong. Kwandong. Okay na sa diha. My heart's desire and I long to worship thee. Para ang atong pagtapos tong programa ron taon ba murag gaan-gaan ang atong paminaw ba mga kagalaan. Dai bugat kay mga balita no, kaguol sa brutag kahilakon. Dai mga gipanghaya may gala pero naapod ang kasing-kasing ba sa pagtabang bitaw nindot sad kaayo mga sukid tig paminaw. So ni akaron mahigala si Marlon Verdad no og iyang duha ka mga anak. So atong pagtagad mahigala. Good morning ninyo Marlon og mga bata. Good morning attorney. Oo. Kumusta mo asa dapit inyo sir? Sa Mandawi mi attorney, dire mi sa may AS Fortuna. AS Fortuna. Okay. So kumusta man yung experience po itong pagbagyo? Ko kaloy sa Ginoo, okay ra mi. Padol sa mikropono. Okay ra mi sa Mandawi pero sa akong brother sa may Bakayan man siya man tay nabahaan. Pero dito dapat sa may kuan sila Huyong-Huyong. So unahan kami atong Villa del Rio. Okay. So ayang lugar mo tay medyo nabahaan pero sa moa sa akong mother sa Budlaan okay ra pod sa moa kaloy sa Ginoo. Maayo ha, nakasuroy mo din sa itong sibianan ron? Oo, nagkuhaan mo mi, nagplano mi. Actually, gahapon pa to niya. Lalanganin man, mo itong ganiha pagmata nila. Siya ato na ta dito kay na si attorney. Salamat kayo. Kisa may name ni mo, day? Maureen Verdad. Kisa to? Maureen. Oh, kining usa si? Ed Marlon. Oh, maayo kay kuansan mo ha. Nindot niya, at least aware mga bata, no? Yes, attorney. Muna advocate na mo, attorney, na ever since yun na mutabang mi sa manginahanglan niya. Most of the time kay mag-Gcash naman ko. Nya karon akong gikuan na i-appeal na ko sila participate sila ba at least. Katong linog pod gani last katong Odette diri man pod medto pero gabi si Gwen Algono man to last time na diri so kato wala pa sila makuan karon kay amo na silang gi-appeal. Nindot sad imo sang gi-train sa sila no. Nindot ni nga kuan. So sa una mo Gcash sa siya pero karon yang gidaya mga anak sad may gala. Maureen, kumusta man ka? Okay. Asa man ka eskwela? Sacred Heart School, Ias Dasus. Bantog lang nga murag na ipagkakuan nga. Okay ra, no? Ato nga di katawa may higala murag mo pagka-British kuan ba? Murag magikan sa UK, Bitaw. So kay kana lamang mga bata ni mga English paka la ba, no?
Oh, wala na. Kini si Kwan. Ikaw, Ed Marlon. Kumusta man ka? Okay, attorney. Tira niya. Asa man ka eskwela pod? Sacred Heart School, E.S. De Jesus. Oh, so unsa naman kang grade? Grade 7. Grade 7. Ikaw, Maureen? Grade 9. Grade 9. So high school na. Siya mo oy. Oh, high school naman mo duha? First year high school, attorney. Maayo ha nga kuan kana na ang nianhigid mo. Salamat kay Sir Marlon ha nga. Mo ni ang papa niya iyang gidayan do ka mga anak nga kanabang pag-donate sad o mga hinabang diri. So salamat kayo unsa man ang imong tinigom imong i-donate? Ilang tinigom, attorney. So maayo, unsa man imo sa may style nimo kana na akibaon mo tigom-tigom mo ana? Kanang coins kay i-gather together sa wallet na. Maayo. Oh, nya ikaw pod Ed. Unsa man imong tinigom? Kuan na namo, marag dili ra namo i-spend ang kwarta, like ibutang sa wallet pwede makita namo. Maayo ha. Ikaw Maureen, sa may style kanang itigom nimo kanang makatigom ba kay usahay di magkakatigom kay yung naana niya na kay palitonon gasto man usahay ganang naita alkansiya una tabok una ko alkansiya. Wa kana katigom magka unsa may mong style yana pod kang Ed nya dili makita ang kwarta. Kanang di rin ako i-bring ang wallet sa school para di ko ma-tempted. Maayo. No, sige, so asa man inyong donation be? Di ara ay. Oh, salamat kayo ha. Okay, di ara ni ang yang donation mga kagalaan, mga bata ni sila. Wala daghan man lagi diin ni. Na mga sensiyo, no? Nya day kuan ako ipayhat nimo rem ha, unya rem palihog rem. Oh, so salamat kay na ninyo, ha? Salamat po kay attorney. Oh, salamat kayo. Attorney. Oh, unya ato pong dasigon tong uban pwede ninyo nya katong uban din ha nga kuan do na moy mga tinigom o uban pa nga kuan nga mo tabang ta. Sa mga uban ng mga kids dira ayaw mo mauwaw kay puan, even if kid pa mo pwede mo mo-donate sa mga people na less fortunate na ay reason nga naman na kay blessings and giatagan kag blessings ni God. Tungod pwede nimo i-share ang blessings nimo sa mga least fortunate na mga tao dira. Kadtong imo mga kaubanan didto nga mga kuan, labi na katong taga Sacred Heart sad, no? Maybe they could not understand Cebuano. You may speak in English. To my schoolmates out there in Sacred Heart School, E.S. De Jesus, I believe that you have blessings and it's actually good if you share your blessings to others because no matter our age, we can still help people who are least fortunate than us. If you don't mind, how old are you? 14. 14. How about you, Ed? How old are you? I'm 13 years old. 13 years old. So could you encourage also your classmates or your schoolmates or kids like you to also donate to those people who are less fortunate now, especially those who are victims of this Typhoon Tino? I believe that we were taught by our parents that to share our blessings, and this is the time to share our blessings, especially that there were people that were affected by the typhoon. Okay. So thank you so much ha nimo Sir kining Marlon. Salamat ha may pagka-train po nimo mga bata no. Og Maureen and Ed no. Thank you so much for sa inyong mga donations. Salamat kayo. Okay, mo to may galat mga bisita karon nga buntaga. Nindot mga kagalaan daan palagi ko nga kuan. Tantan akay mga bataan na murag kuan nida. Mga daralim atong kanon rim so madugangan atong donations mga higala ha. Mga bata to pero ngano man ang ato ako tong gi-interview mga higala kay kana bitawng ang ilang kasing-kasing sa pag-donate. Wa man goy gamay o dako nga donations mga kagalaan kay sa ako nang giingon depende man na mga higala kanang gikan sa kinahanglan sa imong kasing-kasing no nga pag-donate. Doon na kay dakong grasya, doon na po kay dako nga madonate kay kana na ang accountable man ta according sa naa nato, no? So ang atong donations karon may gala total donations abot tatag 507,377 pesos. Ana na dasig ko to mga bataan na may galahan nga kana bitong kuan store nga kana bang imong gitigom-tigom ba? Nasa style ay pagtigom dai nga ayo na dili mo makitaan ba makitigom gyud ka. Ya karon ilang gihatag mga higala sa mga nabiktima.
makatouch kayo mga suking tigpaminaw. Parihara na sa uban ba nga, attorney, yan higil may attorney, kini amo pang Christmas party na mo ni, pero amo i-donate na lang. Di mo Christmas party ron. Mura kong matouch ang inana nga hatag sila mahigala sad og sakripisyo ilang kanang lingaw-lingaw gisakripisyo nila mga higala tungod og alang sa mga nabiktima in taon ining bagyo. At ang isad unyang gabi mahigala ang Sincerely Ate Arlene alas 9 ito sa 10 ang taknas kagabihan og alas 10 ito sa 12 ang tulumanong Straight to the Point evening edition man kasamang Buen Alguno kay adlaw maron nga Sabado. Happy birthday Athena Susminia. Anak ni kasamang kay Susminia. Unya nalimot no ko great nga kung kauban sa news department na belated happy birthday ni Inday Ken Galinia. Belated happy birthday day bida day nagatubang tanili nalimta na hinuon kaday. Gaingon man sa Megala kasama ang Binji Tanghian sad ugmang adlaw. Ugma sad kang kwan sa man idol ay ko. Watay kong oras mga suking tigpaminaw sa nga na lang skinitibok ang puwersa sa DYHP Alamin Cebu atong studio technical partner karon sa kasamang Nestor Homicidio sa transmitter site sa kasamang Jerome Yap inabagantan ni kasamang Robel Boyser. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pilagis pangingon sa tanang panahon o tanang higayon. Dalaygon ang Dios, maayong buntag Pilipinas, tatak RMN. Not just number one, simply dominant. In a country with 7,107 islands,